mahanaw sa lamang ang magpapiling ang pulong mo. Dili mausap ang saan mo, nga ako daon sa trono mo. Butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan, mahanaw sa lamang ang magpapili ang pulong mo. Dili mausap ang saan mo, nga ako daon sa trono mo. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 95.9 sa dial sa inyong mga radyo. Shine FM 95.9. Pastor Kim on air. Pastor Kim on air. Rise up and shine with Pastor Kim. Pastor Kim on air. Pastor Kim on air. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning sa tanan to makaigsunan sa tanan to nga mga tigpaminaon din sa Shine FM 95.9 og diri usab sa atong Facebook Live. Good morning, good morning, good morning kaninyo nga tanan, and kumusta mga kaigsunan sa lain na sa mga adlaw, lain na sa mga higayon nga gihatag sa buhi nga Dios kita makadaig makasimba ngadto kaniya. Na welcome diri sa atong programang Rise Up and Shine. Okay, makaigsunan ninyo kini madunggan mabatian ini nga mao nga sibianan og dire usab sa ato nga Facebook Live ang panag-uban nato naghatod sa mensahe sa Dios nga maghatag sa kinabuhi nga walay katapusan. Mga pagbadlong, mga pagtudlo kayod mga kaigsoong pagdisiplina. O kita usab nga nagsulti magpadisiplina, magpatudlo. Dili kay kita ray sigig panudlo, kita ray siging pangdisiplina. Unya ang gatudlo, dili usab magpatudlo. Mao kanay lisod mga kaigsunan. Uban-ubani ko ninyo ini nga panag-uban sa Shine FM. Og sa atong Facebook Live mga kaigsunan, madungog kung mabati kita. Makita pag yun. Kung ay pinaka-high-tech karon mga kaigsoon sa pinaka-high-tech nato nga trabaho nga gipaagi sa Ginoo. Manang duha ang pwedeng padulungan ining Facebook Live igsoon. Pwede ka maghatag og kinibang problema sa katawan, pwede sa maghatag ka og kagawasan sa katawan. Una mga kaigsunan, salamat kay sa Dios sa iyang kaayo gugmang gipakita diri kanato. Pasalamatan siya tungod kay siya naghatag kanato og kusog kalig-on sa atong mga kinabuhi mga pinangga. And then don't forget to share sa atong live ini nga kabuntagon. I-share kini mga kaigsunan gato ni hatagan sa pagtagad ang inyong sa mga messages, ang inyong mga song request, and also mga kaigsunan mga pagpangumusta ninyo sa inyong mga kigalaan kay madungog kita sa 95.9, 96.7, 101.3, duha ka 101.3, 95.9 og diri sab sa 95.3 mga kaigsunan ko. Mao kini mga kaigsunan ang pinakanindot og pinakatahom na diin trabaho diya sa Ginoo. Munang padayon kita pag-broadcast, padayon ta pagsangyaw, padayon ta pagtudlo sa mensahe sa Dios nga makalangit mga kaigsunan. Daghang pamaagi sa pagsangyaw, dili lang kay usa duha tulo, daghan kayo.
Muna igsuon unsa may pwede nga pamaaging mahimo nimo karon, buhatan na kana kay basig magmahay ka sa sunod nga mga adlaw, wala nimo mahimo ang kagustuhan sa Ginoo. Okay, sa atong nga pagpadayon, paghimo kita og mga pagampo mga kaigsuonan. Amahan ang mga langit noon, salamat Lord, ining oras sugtak na sa kagabihan, kabuntagon, kautuhon, sa bisan asa man nga mga katawhan karon sa gawa sa nasod. Lord, salamat kayo sa kusog, kaligon, kadasig. Salamat Lord sa mong pagmata sa kabuntagon, kuyog uban ka Ginoo hangtod karon. Nagaproteksyon, nagahatag ka kalipay, kalinaw sa among kinabuhi. Father God, thank you kaayo sa walay undang nga mga panalangin nga midangat sa among kinabuhi. Thank you Lord. Wala minimo gibiyaan, wala minimo gipasagdan. Amahan ining oras sugtak na sa kabuntagon. Magapadayon kami sa buhaton Lord, giyahi ako tudloy ako nga mahimo ako Ginoo. Kataytayan sa mensahe padulong sa katawhan. Nadili mugna sa unahuna sa mga emosyon o uban pa kung dili mugna sa imong balang espiritu. Lord, ayaw kami tuguti nga magapanglihok sa trabaho nga unod nun. Hinoon tabangi kami nga magapanglihok sa trabaho nga langit nun. Lord, salamat kay sa tanan nagsundaminaw, may balatian man sila, may sakit, may mga problema. Lord, salamat imo na silang giayo. Thank you Father God, ining oras ugtak na sa kabuntagon. Magahom ka nga makahimo og mga milagro alang sa mga may pagtuo kanimo. Thank you Lord sa mga nagtrabaho, safety sila, especially God sa mga lineman, sa mga construction workers, uban pa Ginoo nga mga risgo nga mga trabaho, protection ni sila Ginoo adlaw gabi ang ilang family Lord, family mahimo sab Ginoo nga protektado. Asa man sila karon, sila sa Cebu, Manila, Luzon, Visayas, Mindanao man sila Ginoo. Ang imong giya magpabilin ngadto kanila. Salamat Lord. Ining oras sugtak na sa kabuntagon akong ginatugyan kanimong tanan. Pinaagi si manak nga maos ni Kristo mulawas kitang tanan magaingon. Amen og amen. Salamat mga kaigsunan ko sa atong buhi nga Dios. Okay mga kaigsunan, salamat kayo. Og ang tang Dios panalangin ka natong tanan, paki-share sa atong live mga kaigsunan aron ato kining matagag pagtagad ang inyong mga messages. O niya daghan sa mga makabati siya nga mensahe. Okay, basa tag mensahe mga kaigsunan kay humana man tag pray, basa na ta. May buntag sa tong pinangga nga igsuon nga tugyo nga kabarangay Brother Brian Himina. Kumusta na magada Brother Brian? Og ni Pastor Renel Dolingoy, good morning Pastor Kim, og nagkadaghan nga mga messages ha. Og sa tanang viewers, dalaygon kayo ang Dios Pastor. Live na pud ka aning kabuntagon, makadungog na pud ang makadungog na pud ang katawhan sa Dios sa katawhan. Kanaghan ang mga messages mga kaigsunan, mo kalit magdalaga ni. Sa Prisco nga pulong sa Dios. Salamat kayo. Okay, nga naghatag og kinabuhi. Okay, salamat. Request kog song Pastor Igabalo, salamat. Okay, ato nang tagag pagtagad karon. Salamat Pastor Kim. Og mato ni Brad Rayfat. Good morning Pastor, live. Naka sa 96.7 may buntag sa tanang taga Upper Lambog og sa tanan taga Badjan. God bless. Request kog song dili ko ibaylo. Gikan ni Brother Armando Inglaterra. Good morning Pastor. Pastor Kim watching from Island Garden City of Samal. Dalaygon ang Dios sa tanang katawhan. God bless Pastor Kim sa imong kinabuhi sa tibok nimong pamilya. Gikan ni Pastor Rinel. Request kog song Pastor Lonlon Kalipay. Okay. Yapagilain ni Brother Armando. Request kog song. Okay, dalang panan ka. Salamat. Gikan ni Sister Lini, malipayong kabuntagon. Pastor Kim watching here in Agotayon, Himalalod. Greet lang ko sa tanang listener and viewers sa Shine FM. Pastor, request kong song Labod. Salamat. Okay, so paki-share. At least makashare mo tagpulo-pulo mga kaigsunan. Pulo-pulo. Daghana man. Okay, so good morning usab diha na sa tong pinangga nga igsoon gingaw ni ko netong igsoon. Good morning diha ni Pastor Gideon Candelario. Tod niya, good evening Pastor Kim, live ka na. Pastor sa 101.3 Dalaygon ng Dios.
Salamat sa tong igsoon Pastor Gideon Candelario, atong igsoon. Kumusta din Pastor Russell? Og sa inyong mga kabataan. Kumusta ato nga mga kaigsunan diya sa may dapit sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyok. Okay, naka-live na ta mga kaigsunan. Live po ta sa 96.7. Okay, so duha ni ka 101.3 mga kaigsunan. Ang usa to sa Alcantara og Malabuyok. Lagdi na ni sila mag-abot, lagyo ra ni. So dako-dako ang atong coverage sa mga kaigsunan sa buluhaton sa Ginoo. Manay giingon basta matinud-anon gani ka si Ginoo ang imong trabaho seryoso. Seryoso gyud nga dedikado sa Ginoo, palambuon gyud kay igsoon. Una natong tinguhaan nga mulambo kini ang buluhaton sa Ginoo. Dili ang ato ang kaugalingon, kay nga atong kaugalingon Dios na ibahala ana. Kita mo'y mosunod sa gusto sa Dios ug Dios mo'y maningkamot para pagpalambo nato igsoon. Muna karon gi palambo kay ang live igsoon ni Pastor Gideon na abot na ni og Mindanao, unya gina-receive po ni didto. So nagkadako mga kaigsuonan. Muna nga ang paangi sa Ginoo maamis ka kada bang dili ka murakag kada bitong giingon niya sa Jeremias igsoon ko nga isyo niya ang great and mighty things nga wala pa nimo ma-experience wa nimo masulay, murakag mangangha sa iyang trabahoon, makuratan kay igsoon. Unang ay lang gyud mo kakurat basta tinuod kang Kristohanon, pakuratan ka gyud. Unang ay lang gyud kakurat kay nakuratan naman ta igsoon. Salamat kayo sa itong mga kaigsunan diya sa may sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu. Kaninyong tanan maimbuntag uban diya ni Pastor Gideon, Pastor Russell. Diha nga mao nga dapit igsoon may buhaton ang Ginoo. Muna maghulat ang sakto nga panahon sa iyang nga pamaagi. Niya nabalik na punta sa ato nga pag-live mga kaigsunan sa frequency nga 95.9. Ito pa ning Sunday siguro to sa gabi o marag Sunday sa gabi mga pinangga. So dako na tag coverage mga kaigsunan. Diri Tibok Tihil, Buena Vista, Planas, pila ka barangay ning maabot. Salamat sa Ginoo, pati Toledo makaabot tag Toledo mga kaigsunan. So grabe ang gibuhat si Ginoo. O gamay buntag dahil sa tong nanay nga si Gigyo Paminaw adlaw o gabi nanay Nining Roda og ni Sister Matoy. Mayong buntag kaninyong tanan diha nga nagapatalingog ining oras ug na sa kabuntagon. Ang isab diha ni Pastor Charlie Isidoro, Sister Joy, Brad Jaime, Sister Linda, kaninyong tanan nga nagsunod og namina diha sa may Lower Bulay. Mga taga Upper Bulay usab, good morning. Okay, salamat kay mga kaigsunan ining kabuntagon. Importante kayo ang pagkinabuhi nga matarong adlaw o gabi, kanunayon nga mintinon ang pagbasa, ang pagampo, pagpuasa ug uban pa nga mga buluhaton nga makapalig-on sa atong espirituhanon nga bahin. Og importante igsoon nga makanabitaw ang bunga sa Espiritu Santo makita diri sa atong mga kinabuhi. Bunga manang sa Galacia igsoon, mutubo gyud ka basta naa kay pagpaningkamot mga pinangga, diba? Ang gugma, kaluoy ug uban pa igsoon nga maghatag kanato og pagpamatuod nga puno ka sa Espiritu Santo. May mga bunga mo resulta diha sa imong kinabuhi. Dawi ka nga magsulti, dawi ang imuha nga kinabuhi igsoon, makita ang bunga nini. Og may buntag usab sa tanang mga taga-Badyan. Musta mo diha mga taga-Badyan? Okay, so salamat kay sa Dios sa ubos usab jutay no. Okay, so salamat kay Brad Ray. Salamat sa imong kinabuhi. May imong taytayan minsay sa Dios. Munang karon ka pwede pa man ta maka-broadcast. Pwede pa tang makawali ato na ning himuon. Panahon nga di na ta pwede makawali. O di pa huway. O tinod na at least nanay na pugas. Pag panahon sa ting pugas, pamugas ta igsuon.
Panahon ting tanom-tanom. Kay moabot na niya ang tinginit, di na takapananom igsoon. Munang karon kay tingulan sa pulong sa Ginoo. Hala sige, wali ta tudlo ta mga kaigsoon aron daghan pang mga tao nga makabalo sa kamatuoran, makabantay sila sa kasipyatan, na magi masuko, na magi di malipay, na magi mo disagree, pasagdain na igsoon ko. Kay ngano og imong mahadlo ka nga mo disagree sila, out of 10 people nga nakadungog ay kung inang ka ng pulo mo disagree, naagi maluwas ana igsoon. So kung wa kay gisulti, wa ka magtudlo, kanang pulo puros na igsoon padulong sa kalautan. At least man lang nakuan og duha or tulo. Muna kanunay ta nga magpadayon sa mga mensahe nga makalangit pagtudlo. So naay mga live sa Facebook, unya natay pagtudlo nga ginagmay, nagmay lang god. So taan ninyo ang kinabuhi sa mga inyohang kanabitang daghan man gyud kay nga live dia sa Facebook igsoon. Daghan kayong mga gatudlo. Susutaan ninyo ang ilang kinabuhi ug unsa ilang background. I-check igsoon ilang faith, ilang understanding, ilang belief, ilang baruganan, ang ilang lifestyle. Kay basig worldly po kayo na igsoon. Mairang mawali igsoon ko diyan sa Facebook. Pero worldly kayo. Worldly kay style igsoon diyan sa personal lang kinabuhi. Dili maayog relasyon sa silingan, sa pamilya, maayra sa tubangan igsoon, maayra matubang og kamera, pero ang tinuod igsoon dili maayog kinaya. Dapat may matubang sa kamera, may pod og kinayag batasan. O nya nagsalig sa Ginoo dili naong og kwarta. Dapat naong og Ginoo. Unay pinakanindot. Okay, salamat sa itong mga kaigsunan nga naglataw. May buntag Pastor Kem, request ko song Labaw Kapa from Niljan Mariano, watching in Mampulog, Ili. Salamat sa itong igsoon. May buntag na ni Kapitan Mariano atong pinangga nga igsoon. Gikan ni Inday G. Sami Mariano sa itong pinangga dia. Padayon mo sa pagpaminaw igsoon. Padayon mo sa pagsunod ini mga programa. Magtudlo ka na to nga di na ta magkinabuhi nga kalibutanon. Di na ta magkinabuhi nga kalibutan. So dapat adunay changes, adunay dakong kausaban. Nga gikan sa pagkalibutanon, gikan sa pagkadili Kristohanon, gikan sa pagkadili magtotoo. Pag abot na nga nagtawag na Ginoo, nagsangpit na Ginoo, miduol na Ginoo, dapat makakita gitag dakong kausaban. Unsala man mga gaigsunan nga nagtawag na kuno Ginoo na maginom-inom ra maghapon, ug di manggaling mo inom, mo painom ra maghapon. Di ba? Di na tuod mo inom, pero mo painom. Ay maura ng istorya haigsoon. Lucas 17:1 igo gyapon kana. Oh, di ba? Dili na tuod mo ka og dugo. Pero saan po ngay panghatag man pug dugo ug magihaw galing. Amo ra gyung istorya ha. Ha? Muna mga kaigsoon, di na tuod tabako pero mama ra pod. Amo ra gining igua mga kaigsunan. Mao gining istorya dating suway din ang pagtudlo na to klaro kana bang purely limpyo ang tibuok sulod o gawas pagkabalaan sulod o gawas ang ato igsuon nga gihatagan og pagtagad muna nga mga kaigsunan kong naminaw og nagsunod karon di gyud ko magaganagan pagtudlo mga kaigsunan kay kung basahon na to ang Biblia ipasinggit gani ipabutyag yun ang unsay kasalanan igsuon aron masayran sa katawhan unsa ang dapat usbon kay nganong gidali ko ni pagsulti igsuon aminawa pa kayo nganong gidali ko ni pagsulti mga pinangga wa ta masayod ugma maito taglawas kondisyon kaayo walay sakit walay balatian unya unsao man igsuon kog mamatay mamatay igsuon usao man aron wa nimo matudlo sa mensahe sa Dios. Unsa may ang hinulsulan, unsa may ang basulan? Wala. May nantudloan nga dili ni maayo, undangon, maghinulsol, magbasol, buhat nga makita o buhat nga naas kasing-kasing na sunauna. Hinulsulan biyaan dahil sa dali nga panahon. Kay mamatay igsuon ko, di gyud kapasikaran nga may kaglawas, wala kay sakiti, mamatay ang tao. Nang atos aksidente, nang atos hulog, atog unsa nagkadaiya igsuon, perti naghanang kanat-ulan sa kamatayon. Muna igsoon ko, tinalian ni nga pagsuti igsoon, aron dali nga masayod kas kamaturan, at least magkinaunsa man ang panahon, naakay mabuhat.
paghinulsol, pagbasol, pagpangayik pasaylo sa Ginoo mga pinangga. Kaya walay kapuslanan, sige kang gasimba, sige kalagad, igsoon, gatog simbahan, narakas bisyo, kahilayan, unsay kapuslanan, ana. Alay, di na mo inom, di na mo tabako, mo mamaaragapon mga kaigsunan. Amo na giingon nga digid maundang ang suppliers tabako mga pinangga. Ano man? O petera man daghana igsoon. Saon nga saan man po nila pagpalit og wa sila mapalit og wala koy itanom. Mga kaigsunan aduna mugutan ay tama nga pamaagi. Pero gigamit lang sa dili maong pamaagi mga kaigsunan, ga-enjoy ang unod basang galasya. Wala mga kaigsunan. Kini atong pagtudlog paggiya dinalian ngano man di na ko makaingon nga maghinay-hinay patakay siguro sa kadugay ng panahon nga sigit hanggang broadcast sa dugay ng panahon adunay mga pastor nagwali di na pod siguro makaingon nga bago pagani ta to sa ning hapoy-hapoyon niabot na tag 7 years pag broadcast niabot na siguro 3 months 4 months enough na igsuon tanawa daghang nangamatay sa kadalanan. Ang tanan nga namatay makasiguro bata ang tanan malangit. So dako kay gayunan igsoon. Wa ta masayod gyud. Moy nang mas maayong mangandam ka nga ikaw karon nakabatig igsoon. Unsaon man ako pastor nga grabe man ko kadaghag mga sala malangit pa ba ko? Yes. Unsay ako buhaton pastor? Mao ni ang imong buhaton igsoon. Hinulsuli ang tanan nimong kasalanan nga naimo gikan sa gamay pa ka hangtod karon nga nadako na ka nangapo na ka. Hinulsuli og pangayog pasaylo sa Ginoo isugid tanan imong kasalanan pagpasaylo pangayog pasaylo mga taong imong gikabingkil mga taong imong gikaaway ayaw na pagdumot kanila ayaw na paglagot kanila pasayloan na sila pasay kay pasaylo sa Ginoo luhod ka sa Ginoo mutuo ka sa Ginoo mudawat ka sa Ginoo buhata ang pinakamaayo samtang may kinabuhi ka dawaton ka sa Ginoo igsoon. Mayong buntag sa tong igsoon. Gikan ni Rizalyn. Bless the morning, Pastor, watching from Bacolod City. God bless. Gikan ni Pastor Rinel. Kauban ra na anang dili kuno mo inom pero mamaligyag ilim nun nga makahubog. Di gina magsirbe. Dili kuno mo inom pero kanang dili kuno mo inom pero mamaligya ra pug ilim nun. Di gina magsirbe mga kaigsunan oy. Di gina mag-survey son ako ginang hindi lang pang suplago ng istorya ha mga kaigson. Okay, so ato ning klarohon mga kaigsunan. Ato tamuhatag day pangutana igsoon Adagi personal man ako ning i-broadcast. Okay, ako sa basahon tinuod jud pastor, dili mo inom og mutabako pero mamaligya. Di magserve gyud. Dili na mao igsoon. Nya behon na ako no. Sulay ko niyog basa igsoon. Kanang Lucas 17 abot na sa 3. Oh. Sulay basa mga kaigsunan para matagan og pagtagad. Anya da pagilain gikan ni Sister Manilyn na Vidal Calyura Factoran. Good morning Pastor Kim. Gikan diri sa Mahayag. God bless Pastor. Salamat kisto mga kaigsunan. Okay, da pagilain ni Pastor Renel, Brother Renel. Tinuod gyud Pastor, importante gyud kaayong maayotag pamatasan kay lisod kaayo kung Kristohanon tanya wala tay batasan. Ila pa to, nay batasan pero walang kamauyon. Igsoon kining good characters kining atong attitude dapat ipa-inline nato sa kabubuton sa Ginoo. Okay, so di ay pangutana dire ari ko ni kuanon kay naman ta sa connection pero ako ning kuanon depende ani og ipa-mention ba niya pero dili ay himo lang nato ning pangutana dira Okay, mo ni igsoon. May buntag Pastor Kim, pwede mangutana sa imuha about sa pagpangalagad sa Ginoo. Okay ra ba ang usa ka tawo nga nangalagad na sa Dios tapos
Mananggiti siya. Siya og sanggutan kay iya daw ibaligya ang suka. Ikaduha pod Pastor Kim, naghikot og manok. Itatari nga panagsabong kini siya Pastor, usa ka leader nga elder. Okay ra ba Pastor Kim? Salamat sa tubag Pastor. Tubagon tani dito igsoon. Pero usa ko mo kuan ani. Kamo say kuan dia be, wala bitaw ni pangalan. Okay ra bang usa ka elder sa church o leader sa church o niya mananggiti tapos nagbuhig manok para tari? Okay ra ba dagoy ni mga kaigsunan na sa dagoy niyo huna-huna diya? Okay, kamay akong tagaan og higayon igsoon, may nang mutubag ko ani. Kamo say una diya basa sa kuaring mga mensahe. Okay, so dara. Kung nakabalo na ta sa kamaturan ngano buhaton pamanggod na. Dapat atong likayan ang mga butang nga wala kahimot sa Ginoo. That is why kana nga word nga wala kahimot we need to be specific. Specific ko na igsoon. Why? Kay daghan kay mo butang nga gatuot tag nahimutan pero wala. So kinahanglan i-itemize na to unsa kining mga butang nga wala kahimot sa Ginoo. Daghan gyud kay igsoon. That is why gagayad kita sa katawan nga mahimo ta nga kana bitaw nga himasag Biblia. So para masayod ka unsay mga butang nga dapat likayan, dapat biyaan. Kay ngano igsoon lisod kay pagpangalagad si Ginoo nga pertirat ang pakadaghana nga mga gibuhat nga wala ta masayod nga kini usap po di ay sa wala mahimot sa Dios. Pertig yung daghana igsoon. Now kung ay mo basahon ang Biblia, grabe gyud. Grabe gyud igsoon kadaghan nga mga buluhaton nga angayan himuon na to mga kaigsunan. Yan na po yung mga butang nga wala na gipahimo, alagi himo. Okay? So mga kaigsunan ko, unsa may inyong una-una, maayo ba ka nga naa ka sa simbahan o niya mananggiti ka? Mananggiti ka igsuon o niya kining nagkuan bukag manok nga para itari. The purpose of this is kanang gitawag nga pangwarta. Okay? Pangwarta. Okay? Pangwarta, mao gina, negosyo. Okay? So di ay comment si Pastor Gideon at tagaan og pagtagad. Okay. Nganong dili okay o nganong dili okay og bawal og dili maayo nga mobaligya og ilimnon o mamaligya manok nga igtatari o uban pa makaangin tungod ani nga mga verses. Okay. Kisay maka-post ani igsoon para ditson lang kog basa ining Mateo 18:7 og Marcos 9:42. Palihog ko igsoon. Okay. Morning Pastor Kim og morning Pastor Kim og morning tatanang watching from Argos sa Tubig Sambuanga del Sur. Salamat Brother Darrell. Okay. So i-check niyo igsoon pakibutang kisa man abtik dia kanang way lingaw ba. Ibutang ninyo igsoon aron ato gyud nga mahatagan og pagtagad. So manay kong giingon nga sa to nga pag tuon din pwede kamoy mo butang dag bersikulo igsoon nga tong pagahisgutan. Nya karon kay di naman tay nasugdan mahitungod kining pagpananggot o kining tare. Yeah. Okay, tinuod may gining makadungog igsoon kay basig tuo ra ta nga okay ra gyud ngayo ba. Ato gining tanawon. Nya maghimo tag realidad nga example. Okay? Sige igsoon magpaabot ko. So naay gipamatuod nga bersikulo palihog og butang diha mga kaigsunan Mateo. Paspas mo diha mga kaigsunan. Inaptik. Okay? So salamat kay nga mga kaigsunan ha. Okay. Napagilain kining mama, kining tabako, unsa pa na nga mga vices igsoon. Daghan mga simbahan nga ni uyon ra mga pinangga.
Nila pa to kining mag-ilog og atong inigsimba, mag-ilog sa daplin. Muna kabulos ni mga pinangga ba og yun ani ang estado niya moadto nig mall o moadto nig mga aircon nga mga area nga walay mga bintana. Okay ni. Okay. Tara. Salam ni. Balihog tag. Okay, ato ning pambasahon mga Mateo 18:7 mao ba ni? Okay, tara. Ato basahon na unsa ning nakasulat dire. Klaro ha gid niyo igsoon ha nga mao gyud na ha kay igor ba ko magbasa. Mateo 18:7 pagkalaot gayod sa kalibutan kay ana man niini ang mga butang nga makaangin sa mga tao sa pagpakasala. Kining mga butang nga mahitabo gayod kanunay apan alaot ang tao nga maghimo niini. Mamaon is 17 igsoon sa Lucas. Okay, napailain igsoon kini pong Marcos 9:20 a 42. Palihog ko. Okay, si abti kay dia. Okay, sige, palihog ko igsoon. Now, brother Blanc. Ang imuhang kung ara ka diha, ang imuhang pangutana hinay-hinay nagutingkay sa tong mga kaigsunan. Wala pa ko muhatag og kuan ha. Ilaha pa ni nga kuan base sa bersikulo. Delikado. Delikadong makaangin mga kaigsunan. Mo na kingon lagi, di lagi mo kaog dugo. Pero ipanghatag ng dugo, dili lagi mo tabako. Pero unsa o mampod nga? Naman po ilaing gibuhat. Dapay lain Marcos 9:40 bisan kinsa nga makaangin pagpakasala niining gagmayng mga bata nga nagtuo kanako maayo pa nga higtan usa kadakong galingang bato ang galingang bato ang iyang liog og itambog siya sa dagat. Pasensya na kay inigbasa na ko igsoon mosulod ang inyong message mukalit og kuan dili man ko ni cellphone ako ang monitor o kini ako ang kamera laptop man igsoon na mukalit og dalagan. Okay, salamat. Nya karon salamat ni Sister Kimberly taga-asa dagoy ni. Okay. Okay, napay lain. Sige. So igsoon sa panahon sa to nga pagtuon dinhi pwede nga kamo moy mobutang diha og kuan mga bersikulo ba nga atong pagaton-an kanang pinaka issue gyud kay ato nang hisgutan mga pinangga kay ang atong pagtuon dapat nakabase sa Biblia dili nang mugna-mugna. Okay, so guys good po to ganyang suka mga kaigsunan. Okay, arita sa realidad mga kaigsunan siguro makinadungog ug mabati na pag sa Lucas mamaora man igsoon Lucas 17:1 2 3 ana. Hisgot ya punto og makaangin, hisgot ya punto og bata, no? Tambog sa dagat. Okay. So inyong nadungog igsoon ko nga nagpaabot sa pangutana imo nang nakita mismo kay galantaw ra jud karon naminaw ka imong nakita mga butang. But atong tanawon now ang pagtuon igsoon ko ato gyud tan-awon there is no specific word nga naka-state may tungod sa imo nga gipangutana. Okay? Now, muingon ang mga debatidor o muingon ang mga gitawag og mga tao nga nagbuhat niini nya dili sila willing mo accept sa fact. Muingon sila in ato ka sa diskusyon igsoon, mo na sila. Ato bang mabasa litra por litra? Mo anam day na. Hibalan ng estilo ay igsoon. Ato bang mabasa litra por litra? Kanang pagpamaligyag ilimnon ato bang mabasa litra por litra kanang suka kanang tuba kanang pagpananggot mabasa ba nato litra por litra kanang manok nga gihiktan kanang gitare mo madali pangutanan nimo igsoon kung atong tanawon di ta makabasa litra por litra pero atong mabasa ang resulta ang resulta now kung imong tanawon in the first place igsoon ko ini nga crossing dili nimo makita ang result. Tanawa, kung imo direct kon pagtan-aw ang Bible, dili nimo makita ang result. Imo basahon layo kayo igsoon.
But kung imong nga tan-awon makaangin, the word makaangin, igsoon, wala naka-specific unsa nga mga acts, no? Unsa nga mga buhat, unsay gihimo, but ang resulta ang bunga ni ining tanan igsoon. Muhatod ba ni sa kaayuhan? Kay dili biya tanan, wala biya tanan nga tanang buhat nga makadaot, dili tanang buhat nga makadaot na sulat og Biblia. Dili po tanang buhat nga maayo na sulat og Biblia. Adunay mga dili maayo nga buhat o dili ang ngayang buhaton, dili ang ngayang himuon, wala makasulat sa Biblia. Has no command nga don't do that specifically. Wala. Aduna po'y mga maayo nga mga buhat, wala po siya nakasulat sa Biblia specifically. Nakoy pangutana, kining FM nasulat ning Biblia? Ha? Kining Facebook nasulat ning Biblia? Di ba? Nasulat ba igsoon? Kining ang uban nga mga terms na mabasa sa Bible. Kining Facebook, mabasa ba? Kining radio, mabasa ba? Wala. Pero ang term nga gigamit igsoon ko iwali ang may balita sa tibuok kalibutan. Kinsa mang tauha dagway dire nga pinakadato nga nasangkad niya ang tibuok kalibutan. Be, gamit mo na ingon igsoon, gamit rin yung mindset ba? Walay tao nga pinakadato sa tibuok kalibutan nasangkad niya ang tibuok kalibutan. Kay bisan ang usa sa number 1 sa pinakadato sa tibuok kalibutan, wala kari og batang. Di ba? Pero pwede nimo nga mabalaan kining tihil gihol nga Negros Oriental pinaagi sa social media, pero wala na nasulat. Now, imong tanaw nixon una ang pag-travel sa message of God through social media. So maabot nimo ang buong mundo, maabot nimo tibuok kalibutan, kini nga min sa layo ni glasikan. So wala pud ni nakasulat sa Biblia. Now atong tanaw nigsoon, kung maingon ka litra por litra, klaro kayo ang statement sa Bible, makaangin. Pangutana, atong tinagsaon pagtubag mga pinangga. Okay ra ba dagway pastor? Nga usa ka kadumala og simbahan o nahimong kauban sa simbahan, mananggutay. Okay. Wala sab kay mabasa sa Biblia nga mananggot. Wala sab kay mabasa sa Biblia nga kinibitang tarik, mananggot, o guban pa. Kung imong tan-awon igsoon, unsa may bunga sa mga makagamit sa produkto sa sinanggutan. Unsa may mahitabo? Unsa may mahitabo sa mugamit sa bunga o resulta sa pagpananggot? Kung atong panawa tayo mabasa litra por litra, pero ang bunga igsoon o resulta. Di ba? So, ang Biblia mohatag og specific igsoon. Unsa may inyong una-una igsoon, unsa makay bunga sa makainom og tuba? Unsa may mahitabo niini igsoon kung usa ka tawo makainom og tuba? Matod pa sa usa sa ako ang mga kaila pamilya. Tanawa ha. Dili na siya mo inom og ilimnong makahubog kung wala nay mamaligya. Kay tinuod man gyud. Bay ang usa ka tawo nga hinginumay igsoon. Usa ka taong hinginumay. Atong tan-aw ning realidad. Gusto siyang moinom. Pero ni anam barangaya, wala siya'y mapalit bisag usa ka botelya. Makainom siya, mahubog ba siya? Dili. Matod niya, munya ra siya muundang og inom pag wala na'y mamaligya. Samtang nagpadayon ang pagpamaligya, nagpadayon ang naay mamalit o nagpadayon nga naay mahubog. Kamatuuran gyud ni. Bisan pa igsuon ko og wala ka nag-inom, imong gipasangil nga negosyo ni, pero timan
aduna kay participation, contribution sa nahimo niyang sala. Ha? Dili tuod ka mo inom, dili tuod ka mo gamit, pero dako kag hinungdan nganong nakainom siya. Kay naa may baligya, pero kung walay baligya, anang adlaw di siya mahubog gawas kung maadto siya laing barangay. Now, kung di ka mananggot, naadagway mahubog? Ha? Naadagway mahubog? Munay dako igsuon nga usisahon sa atong kinabuhi mga butang nga makaangin. Okay. So nasabtan ba nato igsuon? So laktod pagka istorya, absolutely, definitely dili maayo ang pagpananggot, dili mabasa sa Biblia, walay kaman sa Biblia, pero kung imong tan-awon ang resulta, makaangin siya sa pagpakasala sa ubang tao nga mohatod ngadto sa pagkahubog. Ha? Mohatod ngadto sa pagkahubog igsoon. Mauna nga kung imong tan-awon daghan gayod nga musupak tungod kay negosyo man. Ha? Negosyo man. Sa ato pa kay negosyo, tanan ba daing negosyo igsoon maayo? Tanan ba daing negosyo makatag og kaayuhan sa katawhan? Tanan ba di ay nga gitugutan makahatag igsoon og kaayuhan? Tanawa. Unsay mahitabo sa mga tapok nga gitugutan? Nay namatay. Nay nag-away. Pero dadag sa simbahan igsoon. Ha? Dadag sa simbahan. Munang igsoon daghang kayong murason, mo dipinsa, negosyo mo guning pagtanom og tabako. Lagi, pero huna-huna ang resulta na. Huna-huna igsoon ang resulta. Sulay ko no, sila'y mamaligya, ikaw mo palit atong paaboton. O unsay mahitabo, ikaw magamit igsoon ko. Niya na. Negosyo ramang ni pastor. Lagi negosyo. Munang daghan nga dili kauyon sa wali ni Pastor Kem. Ang uban na uyonan, ang uban dili kay giapil ng tabako, giapil ng lumboy, giapil ng likin, giapil ng pamaligya ug uban pa. Igsoon, huna-huna agyo kuno paayo. Pagpananggot bayon sa magi purpose ana. Ha? Unsa magi purpose ana igsoon ngano man na? Unsa may katuyuan? Nya, kung imong tan-awon igsoon, unsa kay dangatan sa mga tao nga mugamit niya na? Unsa kay dangatan sa tao nga may tabuan nakadaghan nga hubog igsoon ko sa tuba? Muna nga, kung tinuod kang Kristiyano, willing kang mudawat, willing kang magpatudlo, kay dili maayo, lalo na gigamit kag simbahan, maybe wala ni gitudlo nimo, kay basig mahadlok pud ang pastor, kay basig mulayas ka. Pero kung tinuod ka nga Kristohanon, munay timan kung ang usa ka tao, usa ka leader nga nabuyagan o nya wa nang luod, namuligi, di na ang ngayang mahimong leader. O ang tinuod igsoon, modawat ka o adunay mga koreksyon. Pero klaroha gyud atong klarohon ang atong koreksyon nga aduna tay igo og insaktong ebidensya o pagpamatuod nga kining tanan base sa Biblia. So, to be final, dili maayo nga nagbuhata sa makaangin sa pagpakasala. Next, igtatari. Dili to ka manari. Pero nanay tabo mong guna igsoon, dili to manari. Pero nagbuhig manok. Kung sa magyapo istorya na igsoon? Ha? Kauban na sa dili ka mo patay. Pero naghimo kag armas, nagkuan ka para paliton, para ipapatay. Natanawa ra. Di yun, nakaangin, gihapon ka. Yan, pahulma ko da prek armas prek, kada ko pusilon. Niya, ug walay armas, di walay mahitabong kamatayon. So mo yun ana igsoon nga sa atong kinabuhi, daghang mga butang atong gihimo nga makaangin pagpakasala sa ubang tao.
So laktod pa ka istorya, okay lang di ka Kristohano nagbuhat ka na, pero naa ka sa simbahan igsoon, unya nagbuhat ka sa ingon, na unsao man na mga pinangga, ha? Unsao man na nga gahimo sa ingon, unya kining makaangin man na mga kaigsunan sa pagpakasala sa ubang tao. Muna nga ayaw gid ninyo igsuon pag buhata ang mga butang nga imong nakita nga posible makaangin sa pagpakasala sa ubang tao. Ha? Muna mga kaigsunan, kanunay ginatong gitudlo nga ayaw ninyo tuguti nga mahimo kita nga hinungdan niining gagmayng bata, niining katawhan, nga sila malaglag igsuon tungod sa atong mga binuhatan. Okay? Dapay lain minsay atong tagapagtagad igsuon. Ang tao nga makainom og tuba nga buhat nga bahal, ang resulta hubog yapon daghang nahulog sa sanggutan tungod kay nahubog sa tuba, daghan nga patay tungod sa tuba o bino. O di ba? Beon sa matong tanawon. Wa ba mo'y nadunggang record nga nahubog sa tuba, nakapatay, nahulog sa sapa, nakatulog og dalan, natanawang resulta. So kung wala na'y mananggot igsoon, klarohon tani pag-istorya, kung wala na'y mananggot, makuha-kuhaan ang mga hubog, kaya na may uban di ka afford yun palit og mga ilimnong kanang baligya igsoon. Di ba? So tan-aw na to ang resulta og bunga sa imong ginahimo, sa imong ginabaligya. Sikag tanog tabako igsoon, bay una ako no. Sulod sa tulo ka tuig nga ginamit anang tawha siging tabako, siging himo ana, siging usap igsoon, tanawa ko no, may ta paligon sa tango. Wala ba kini daotang bunga diha sa imong kaugalingon? O angayan ba kaha igsoon? Good morning, Pastor Kim, watching here in Kantikusan, Pakuan. God bless, Pastor Kim, from Canyetes family. So muna mga kaigsunan na tuging gitudlo diya kaninyo. O dili pwede nga murala ta mga kaigsunan kung magpapingis-ping ang kana bang murag atorang kana bitong limot-limutan mga kaigsunan. Muna nga atong siguroon nga diin ang atong pag-alagad sa Ginoo mga kaigsunan basig yod sa iyang kabubuton. Muna nga base sa pangutana namuhi sag manok ay tatari igsoon ko dili gyud maayo ano man pastor, wala to ka manari niya kay sugal man na ikaw mahinungdan nga daghang manugal, ikaw mahinungdan nga daghan nga masugarol katog yung kuano, katog yung manok ni brother, may ni kay inampuan, may ni kay Kristohano ning gabuhian ni daog yun ni natanawa ra igsoon kung nakadungog na minaw ka, pasalamati ang Ginoo nga nakadungog ka sa mensahe kay dili maayo nga dili maayo nga ang imong kinabuhi nahimong kanabitang nahimong hinungdan nga daghan na noong makasala. Muna mga kaigsunan aron masayran kita nato, masayran nato muna maminaw tagwali. So dili maayo nga mananggot kay makaangin ka na igsoon nga ngadto sa mga taon dili tuod sila mananggitay pero mapalit man pud si imong tuba, hinahinayog inom di nahubog. O di maayo pa ba igsoon? Maayo pa ba nang hunahon nga
nga nangahubog na ta. O niya ikaw mo hinungdan katong kuan tuba ni kuan no? Perting pagka ninduta to. Ha? Lamias tuba noon. Muna mga kaigsunan, atong hunongon o gundangon ang mga buhat nga maka angin sa pagpakasala, makaangin nga mga gibuhat nato. Mato dire sa tong igsoon, Pastor Safri Candelario, may buntag Pastor Kim on air naka sa Shine FM, Balok, Barangay Santo Niño, Tanhay City. God bless everyone sa tibok nimo nga pamilya. Salamat igsoon. So naka-live ta karon sa 101.3 Malabuyok, naka-live ta sa 196.7 Adyan, og naka-live ta sa Tanhay 195.3. Ha? Muna mga kaigsunan nga salamat kay sa Ginoo nga daghang mga mensahe nga midangat og naghatag ang inyong putana, dili tanan namo mahatagan og pagtagad o matubag kay amo pa man tunan. Apan salamat nga maghatag ni kanamo igsoon og giya aron kami igsoon mahimong ma-update sa pag tuon ini aron mahatag namo ang tinuod kay basig nagtuo ra ta igsoon ang pagpamaligyag ilimno makahubog, nagtuo ra ta ang pag inom, mama, pananggot sa pane, pagbuhig mga manok igtatari niya kay asa man na padulong be. Ay kung igna imo nang pakan og mahalon kayo niya imo rang ihawon. Niya kanang sugal maayo. Tungod sa sugal igsoon daghang nakapangawat. Tungod sa sugal igsoon labi nag-alang-alang ra ka nga financer. Kay kaning sugal bisyo lami kay ni igsoon og munay makasugod. O niya di ba tungod sa sugal daghang pamilya igsoon nga nagguba. Ang kwarta nga igpalalit og igpalalit og pagkaon wala kay napildi sa sugal na maayo na. Kinsa may moingon nga maayo ning sugal. So, sa word pa lang daan igsoon ko wala na. Bagsak na sugal. Mura ka nagpatsamba, nagpatunong-tunong. Naay pamilya nga mapurdoy, naay makapangawat, naay makahimo sa dili maayo tungod sa sugal. Pero gitugutan ba ni? Naabay permit ning uban ani igsoon. Labi na mga dagko kayo. Nya karon mga pinangga. Munang kung dili ta magbinantayon mga kaigsunan, muna'y delikado. Ha? Muna nga angay natong usisahon mga kaigsunan diri sa atong kinabuhi nga ang atong pagsunod o pag-alagad sa Ginoo kinahanglan nga maintak, maklaro, matudlo. Matudlo. Nga kining mga butanga angay gayod angay gayod igsoon nga hatagan og dako nga pagtagad. Hatagag dako nga pagtagad kay dili hatagag pagtagad igsoon magtuo ra magita nga okay ra. Magtuo ra kita okay ra gini sa Ginoo man po niya ug naay halin aning tuba, naay halin aning manok nga igtatari. Muhatag mo tag ikapulo. You cannot worship a right God in a wrong way. Take note of that. You cannot worship a right God in a wrong way. O, timani na igsoon dili ka makasimba sa sakto nga Dios sa sayop nga paagi. So, ayag buhata igsoon ko nga himuon imong excuse
ang imong mga buhat, nga mahimo ang excuse igsuon ang imuha nga mga gibuhat, palago na istorya ha. Mangawat ko para ihatag sa Ginoo, ihatag sa mga pobre. Di ba maayo ang pagpanghatag, pero sa right way. Sa wrong way rather. Sa wrong way. So dili mao nga maghimo kag matarong para sa dautan or maghimo kag dautan para sa matarong. Don't do that. Ayaw paghimo sa ingon nga maghimo kag matarong para sa dautan o maghimo kag dautan para sa matarong. Mo na igsoon daghang kay nga mga dapat natong tan-awon. Kana igsoon nga gipangutana sa tong igsoon nga kana pagpananggot ang resulta kung mo na yung kung walay mananggot, kung wala po'y consumer, mo ni siya, kung walay mananggot, walay mo inom tuba. So kung wala po'y mo palit og tuba, wala po'y mananggot. Okay, gamit ta igsoon ko og kanang panghuna-una nga taas. Na ko'y pabasa ninyo. Sulay niyo, pareho ko, butang diha. Numero 6-3. Numeros 6-3 igsoon. Pareho ko butang diha sa screen mga pinangga, diha sa kuan. Ato ang comment section. Pareho ko butang. Kisay makabutang diha igsoon. Numeros. Atong tanawon igsoon ko, numeros. Numeros 6-3. Pala kog butang di mga kaigsunan, numero 6-3. So, kung atong tanawon mga kaigsunan, kung walay consumer, walay supplier, o walay supplier, walay consumer. Kung sao man pag moingon ta nga, example kung magtukod tagbalay nga konkreto, wa magi na maligyag simento. Wa magi na maligyag simento, wa po na maligya og mga putaw. So moingon pod ang nagplanong mamaligya. Kung mamaligya po tag simento, naaba kay mo palit pog simento? Di ba? Marag bali-bali na, no? Unsa inyong sulti ana igsoon? Basa sa ta si kita Nice Jet or Bita Sanguinsa. Mayong buntag kanimo Pastor Kim og sa tanang naminaw og naglantaw sa FB Live. Salamat kay si Ginoo. Maayo ra ang pag-abot namo sa Danau City, Cebu. Salamat kay si Ginoo. Okay. So unsa inyong ikasulti igsoon? Timani ha. Kung gabawal ta, kung dili ta muuyon nga mananggot siya tungod ang reason is kining imnon, tuba. So kung walay consumer, wala na mingon muundang ka kung pananggot. Diba dagha mga tao nga niundang na sa negosyo kay wa may mamalit. Pero dahan ra gihapon ang mamalit, so magpadayon ang negosyo, magpadayon ang kugi. Unsa inyo yung kauna-una na igsoon, nabutang naman gina diha. Unsa inyo una-una diha? Numero 6-3. Kinahanglan nga dili siya mo inom og bino o bisan unsang ilimnon nga nawala man. Kinahanglang dili siya nawala na po. Ano man lahi gining sa kuan igsoon ga address sa kuno kay na abay mag-comment mo inigbasa na ko mobalhin man igsoon. Numeros 6-3 kinahanglang dili siya mo inom og bino o bisan unsang ilimnon nga makahubog. Dili siya ato na pod. Dili siya paimnon bisang ganig suka o duga sa ubas sa o mukaon siyag ubas. Labas man kini o binulad.
So igsoon, unsa may inyong ikasulti ani? Oo. Da si Brother Brian, salamat kay igsoon. Now, gamit tag wisdom inabugado nga pagkaistorya. Now, daghang ga dumili nga dili gyud maayong mananggot tungod kay imnon man. So og daghang mo inom, moingon nga pre, pananggot pre kay di mami katigo mananggot pre. Ikaw pananggot niya, kami ray palit niya, moingon pre, di man kumiinom og ngano, di man kumiinom og tuba. Ayaw ra ka bala ka. Ikaw ray pananggot, kami ray palit. Sige pre, mananggot na lamang ko kay ning undam gani ko pananggot kay kaniadto wala na kaayoy mo palit. Kabla ka, kami mo palit, kami mo supply mi og tuba kay inom eh. Karon, nanggot siya. Kung atong tanaw nigsoon, di apoy lain nga isyo, kining, Brad, na kay suka diha. Wala naman kay mo palit god. Mihit na kay ba? Kabala ka, mukumpra ko nimo og suka nga kinontiner. Pananggot. Pananggot lang. Yan na magi panahon nigsoon nga dili gyud mahurot suka. Mabal inom mo tana. So kung walay consumer, walay supplier, o walay supplier igsoon, wala po'y consumer. So unsa inyong hunahuna niya na igsoon? Unsa inyong panghuna-una diha? Salamat kay Brother Brian og tanan nga nagsunod. Atong una-una og igsoon. Supplier o consumer. Unsa gidagway nino? Muna mga kaigsunan, daghan bitaw nga mo argue. Now, may asa makakakuha igsoon og walay mananggot. Pero unsa man nimo gadili ka sa pagpananggot. Disagree ka, lalo ng mga pastor, di gid maayo. Unsa man pod pagkakuha og suka nimo way mananggot. Matod sa istorya sa ako ang usa sa ako mga kaila, adi na gyud ko mo inom pag wala na mamaligya. Kay di na magitinuod siya makainom kung wa na mamaligya. O sa inyong hunahuna mga kaigsunan, manang kamo po'y muna-huna diya, kamo po'y magtuon-tuon kana bang gamit tag taas kay nga wide ga hunahuna. Wala pa ko mohatag ani conclusion ha. Wide kay nga hunahuna, taas kay sa istorya inabugadohon gyud. Unsaon nimo pagkasala imong giluba niya wa kay kutsilyo, madada nagluba nimo way kutsilyo. O di ba? Gituslok og kahoy. So kung walay tighimog kutsilyo, di gyud yun ani. So nganong Brad, nganong sige magpananggot at daghan mang mopalit og suka, daghan mang nag-request nga moinom sila tuba. Unya kay timan ang suka ug ang tuba usara man na ka source, lubi ra man na, gito man na sa sanggot. Amo na kamo hunahuna igsoon. Di tuod ka mo inom, wala ta ka mo inom. Unya maura mo inom kag madili, maura man gihapon igsoon. Maura man gihapon istoryaha. May man ang suka og lahi ang source dili pananggot. Nya kay ang tuba og suka same nga lubi. Same ang proseso sa pagpananggot. Mananggiti gyapoy tawag ana. Na kamo na yung nauna na igsoon. Na ay uban dili na mo inom pero ibahog pod. Kanang dili na mo inom wala na problema. Mo inom kag madili ibahog na nimo. Ang pangutana, lahi ba ang pagkuha ana? Unsa may tawag sa tao nga nagsupply og tuba og nagsupply og suka? Unsa may tawag ana nila? Di ba mananggitig hapon? Kuyaw tanig son og close mitan. Wala sa inyo na igsoon mo nang ingon nga kung magbuhi ka og manok, kana magbuhig manok mo na inaay gitnaay kalutsan. Nganuman, pwede maka magbuhi og manok nga para baligya lang, para kanang
itare, pero naay kalahian. Wala siguro na maligya kanang manok bitaw nga para ihaw lang, para baligya ra nga gipakaon og katong mga mahalon kaayo. Gi-injeksyonan gyud para lang gyud mo mulig-on ay kung na nga kanang imuhang para ihaw, imong palitan atong piting mahalang nga mga manok. Piting mahalang nga mga manok. Mahal nga manok, mahal nga mga pagkaon. Injeksyonan pa, paligunon pa, kondisyonan. Ay kung na nga mo na imong buhaton. Di dagway. So makita na nato sa imong gibuhat igsoon kon para asa ni kining manok ka para ihaw ra ni siya og mga bisita para Pastor Saprio na siya manok kiandam nara sa kuan sa lagunting niya gibutang niya manok para ihaw ni ay kog igna nga kana imong manok para ihaw imo na nga pakanon atong piting mahala palitag hikot nga piting nindota butangan pagyug butanganan di gidagway na ginagway katuyuan kay kanang manok nga para ihaw magsuroy-suroy ra na saburan ra na igsoon og pasi og unsa may makaon di ala sige kaon mo pero katong mga manok kada buntag ginamintin ang pagkaon ata man na ay pagkuging na para ihaw para ihaw igsoon kana yung buto para ihaw bisag unsa man ang manok buto og may para baligya wala tay pili pero ngano puros buto man gyud imong hiktan butang dito sa lataran pati ninduta pag balay-balay nindot pa kay hikot nindot pa kay pagkaon nindot pa kayo og palakanan nindot gikayo igsoon yaw sala magituyo ana so na ituyo so imong tan-awon sa pagbuhi ni mog manok wala problema kay ato mamakita nga kung para asa ni pero kana laging suka og tuba igsoon one source gida gadumili ka nga ayaw pananggot kay daghang mahug unya unsao man puro igsoon kung di man pud pwede di sa mananggot kay maora man ang paagiha pagkuha og suka kini ako brad dili ni imnon sige dili imnon okay dili imnon pananggot ra gihapon dili imnon dili ni makahubog ni usao maghapong pananggot nya gadili ta nga dili may mananggot kay makaangin ang rason nga nananggot siya para suka pero usao man ani di pud pwede nga nagtugot ka sa usa agusa dili kay kung balaan ang tipik tibok ani balaan amo na igsuon nga daghang gikaayo bitaw kaning mga uting kayunon manang ako wa ba ko mohatag ha unya pod masuko mo kinara ba nasuko na ko igsuon nganong pastor basig bisag suka da ginoton anya wa man siya kabasag Biblia na anya wala man po ko mohatag nga yes or no mga isa ko ninyo yes or no Say bahala. Okay, salamat ni Sister Gingging. Good morning, Pastor. Kumusta dalaygon ang buhi nga Dios? Panultihon 21, 20 kapitulo 20 bersikulo 1. Ang vino gyud ni ha. Maoy usa. Nawala na igsoon. Ang panultihon kapitulo 20 bersikulo 1, ang vino maoy usa tig tamaan tig tamay ang maisog nga ilimnon mao ang sa subanan og bisan kinsa nga masayop tungod niini dili mga manggi alamon. Okay, salamat kay Sister Gingging. Another salamat sa mensahe Pastor Kim. Ang Ginoo magauban kanimo sa tanang mga Kristohanon nga anda magpagamit sa ginulaygod ng Dios. Okay? So salamat igsoon, hopefully natagag pagtagad ang inyong mga kuan. Salamat Brother Brian. Muna mga pinangga naagi gitawag o kana bitong hataas nga panghuna-huna. Muna I want you to be open. Now I know you have nakaygibarugan usab sa imong kaugalingon. Yes, you're open. Now abli igsoon pag-decide nimo unsa nga mga butanga, unsay mga buhat kay naman kita usahay nga mo depensa ta, so wala na siya problema. It's your choice, but pamalandong think many times. Think many times unsa gyud igsoon. Okay, salamat kayo. Brother Pops Dilon Mingkito Garces, may buntag Pastor Kim, nakaapas pa jud ko. Hopefully nakapas ka sa atong topic, Brother Gilon, no? Salamat kay sa Dios.
nga naghatag siya og kaalam og hibalo. Inaigsoon, daghang kay salamat sa inyo nga paglantaw. Kay basig mag-live na puron si Pastor Gideon mga kaigsunan, kay pwede na mata maka-receive direct live. So mao kadto ang pangutana sa tong igsoon. Maayo ba akong balikon ang iyang pangutana? May buntag Pastor Kim, pwede mangutana sa imong sa imo about sa pagpangalagad sa Ginoo. Okay ra ba ang usa ka tawo nga nangalagad sa Dios tapos mananggiti siya og sanggutan kay iya daw ibaligya ang suka, ang tubag dili. Tapos ang ikaduha, Pastor Kim, naghikot og manok nga igtatari nga pangsabong kini siya, Pastor. Usa ka leader, elder, raba, Pastor Kim. Salamat sa tubag. So dili maayo ang pagpananggot kay mokost kini igsoon og dili maayo mo resulta kini og dili maayo. Ang bulok gatudlo sa langit pero birahon gyud kay itudlo gyud siyota. Ang bulok gatudlo padulong sa langit pero birahon gyud. Munang moingon ta nga isog kay tang mutudlo, di gyud may pagpananggot. Unya igsoon ko consumer man. Nya sao man ato na paglusot. No? Amo na mga kaig sabi na unaagi ko ninyo dia. Na magimoy hunahuna dia nga makaunahuna pod. So unsa ga kahay mayo? Panalitan igsoon. Dili kaha ka nga moundang og dala-dala og motor kung wala nay gasolina. Di ba? Moundang na kita og dalag motor, magbisikleta na lang ta, maglakaw na lang ta nganuman. Wa nay supply gasolina ang tibuok kalibutan. O di? Mangita lang tag paagi aning makadagan, mag-electric na lang. Ana, di ba? Pero samtang napay gasolina, padagan tag motor bisag tag 1,000 padagan ng litro na ragi mo palit oy. Bisag tag 1,000 pang litro siguro ng gasolina, naaragi mo palit. Kay naapa man. Pero besan pa pod og tag 5 pesos ang gasolina, pag wala na po'y gasolina, wa na'y magkapadagan og motor. Una nga daghan ra yung supplier kay ngano daghan ramang consumer. Og wala nay tabako, wala nay manabako igsoon sa tibuok kalibutan bisan usa. Do you think mag-exist pa ang tabako? Okay? Di ba ngano nga in demand kayo igsoon nga magbuhi tag baboy kay mahal kayo mahal. Di boy tanan baboy. Tanom tag luya kay mahal ang kilo sa luya. Di ba? Og unsay needed, unsay nakita nga in demand kayo, mo ginay banatan. Mo na igsoon daghang kay mga okitonon sa Biblia. Now kamo na lay mo na huna diha. Unsa ka igsoon ang pinaka. Mo nang naoy madunggan gani nga murag bag-o, murag makapakurat, ay sa mo react, be happy lang. Masakto magmadili ang imuha sa imuha nga lantaw, mali ginayang interpretasyon. Mali gyud na. So ayaw lang kasuko sa nagsulti. Iampo lang Lord og nakasalaman siya pasayloay og ako pod gyud na sipyat kuan lang. Be happy ra ba? Mao man sab ako gison mao sab nang dai mo correction ako. Malipay man sab ko. Pero ako lang gihangyo sigurado ay nga pamatud kini sa nagkadaiya nga mga ebidensya. Has been proven and tested with the complete information, reference, og uban pa nga pagpamatuod nga imo gyukong makonvince. Okay? Iyon ana igsuon nga pwede ka nga mosulti with the complete information, references nga maka-agree gyud ko nga wa na koy kalutsan. Kay makayon ko kana tinuod ginang imong gisulti. Pamatud igyod pag-ayo. Muna di ba sa ebidensya, dapat mayong ka nga siya mo'y nakasala. Aduna na ba kay record? Aduna ba'y mga saksi? Aduna ba'y kompleto nga mga ebidensya nga pag-akusar ni mo niya ng usa ka tao? Paingon, ako gyutong nabantayan. Kinakita? Wala. Kita po ka? Wala. Usao man na igsoon. So muna nga kini, usa ka butang nga kinahanglan nga pagtuon, pagklaro,
with the complete evidence why mayon kung ano di maayo. Mabasa sa Biblia makaangin. Not only makaangin based on the Bible, but the result. Muna akong ipamatudan pagayo. Dili maayo. Nganuman ang pagpananggot mo resulta kini nga kunaay mo inom mahubog. Usa na nga result. Unya leader pagikag simbahan dili maayo. Ang pagpamaligya og manok igtatari akong pamatud-an wala mabasa sa Biblia pero akong ihatag ang klaro. Naa ka sa simbahan pero makaangin nganuman. Yes, ang pagbuhig manok dili ka makasala. Kay okay na. Pero unsa may motibo, unsa may tuyo karon gamiton sa pagpanari. Unya karon kung mohisgot ta arita sa focus sa pulong pagpanari. Ari ka sa focus. Kinsa may pastor o kinsa may church leader nga moingon maayo ng pagpanari. Di ba dili? Sugal man na. Kinsa may maayo na. O mayong kang dili maayo. So kung walay manok nga binuhi, asa man ko kapanari? Wala akong pamatudan igsoon. So gitawag siya og makaangin gihapon sa pagpakasala. Karon kana mag-short og pweteng mo bua. Dili ka makasala, walay mabasa sa Biblia nga mag-short kag perting mo bua, bisag maghubo pa ka diha, way makasala na. Pero og naanay makakita og adto nakasgawas. Kita ni maong bunga. Mag-short ka dihang mubo kayo, anak kasi mong balay, anak kasi mong kwarto, walay problema na, way masala. Pero sulay og pakita sa publiko, diha na adunay makasala. Nakuha ninyo? So kung mamuhi kag manok nga para ihawon, para ibaligya, walay makasala. Pero mamuhi kag manok para itari, diha na nga aduna nay mga mosabungiro, aduna nay pustaan ay naman na igsoon adto sa end. So ayaw lang sa pag-interpret nimo sa Bible, pagtan-aw nimo, ayaw lang tan-awa ang usa ka step. Maybe sa first step di ka makasala, pagbuhig manok di ka makasala. Pag ikaduha nga step, imong tan-awon para asa man ning imong gibuhi. Pagbuhig manok dili ka makasala. Second step, pangutana. Para asa man ning para ihawon para obliga dili ka makasala. Another nga step, posible ba nga kining manok ka itari o diha na ka sa katulong nga step, delikado na. So imong tan-awon wala bay nga adto mo end siya og sin. Di ba? Pagtanom og tabako dili sala. Pero asa man ni gamiton? Sa pagtanom alone dili sala. Pero ang paggamit naman ani adto na makamakasala. Nakuha ba niyo ang punto igsoon? Pag pananggot, way sala pag pananggot. Pananggot ta di na sala oy. Nanggot ko na. Wa pud mabasa sa Biblia ang sala, pero unsa may resulta igsoon? Unsa may resulta nini? Unsa may mahitabo sa tao nga diin? Unsa may bunga siyang pagpananggot? Di ba? Bahal, tuba, suka. Amo na huna na pag-ayo igsoon. Ay lang sa og react ditso. Pamalandongi lang sa ay ra pug panglo, ay ra pug kasuko. Ayaw ra. Relax lang igsoon, ha? Kami nga nahabi sa suka na ginuton at tanawa lang ang Biblia igsoon. Kay asa man nagikan tanan. Naagigikanan. So dapat mapamatud-an sa klaro nga ebidensya ang resulta igsoon aron na kuan gid mo. Okay? So muna mga kaigsoon, hopefully na amoy mga dugang pangkasayuran, pwede mo mangutana ana. Basta mao na ang atong pagpamatuod. No? So diha nga dapita pag term nga suka walay sala igsoon sa term. No? Diha manggod sa gitawag kay naaman ay choices. Sa manay choices. Naay pwede nga mahimo ana igsoon. Kay dinhi sa word nga suka wala na problema. Dito man na sigigikanan igsoon. Hay man na nimo gikuha. Mo na mga kaigsunan nga daghang mga butang nga dapat utingkayon o sisahon. Nanaw. Ako nila sa kining munay giingon kun dili pagyod madala. Kuan na lang sa kining hunahuna sa pagpangaygiyan sige. Ya basa pa kayo ang Biblia unsa gyud aron makahatag kag klaro nga pagsabot kay dili diha nato madawat o masabtan ang kamatuoran. Mo nabitay sa akong kinabuhi dili diha dayon nako nasabtan
ang mga gipamulong sa Dios base sa Biblia. So kuan kining ako lang sang gipaabutang mga panahon gibalanse unya diha ra nimo masabtan ayon ani di ang tanan. Okay? So salamat igsoon sa inyo nga pasensya na di ko ka-play sa inyong mga song request kay sao man nga kining manamilit naman ko mga kaigsunan ya basi mag-live po si Pastor Gideon. Yan na po'y laing pangutana igsoon. Di ta mahuman ani karon. Now, dahil pangutana, dahil nagyapon ako i-mention eh. So, diapoy, langan-langan kita ni. Kining, salamat, palihog kog butang igsoon. Salamat Pastor Gideon sa imuha nga participate sa atong pagtinabangay sa bulwaton. So, tanawan niyo igsoon. Di ay gi kuan sa niya. Di ay gipabot kining sala ba ang pagpananggot, pagbuhi og manok, pag short. Okay. Kapag ilain unsa may tambag sa Biblia. Man ang Biblia gibasihan. Okay, kanang Kristohanon daw pastor unya. Saan man to? Kanang Kristohanon daw pastor unya nagbaligya og ilimnong makahubog og sigarilyo. Unsa man eh? Nangutana ba ka nga sala ba o dili? So, mamao na siya dapag pangutana igsoon no. Diri gyapon ako bansahon. Okay? So, dire sa Pastor Gideon, sala ba? Wala man butang question mark, pero sala ba? Mura na lagi. Kani, ang pagpananggot, ang pagbuhi og manok, pag short, unsa may tambag sa Biblia. So, muna kung iklaro igsoon nga ang Biblia gayoy maghatag og giya niya ng tanan. Dili tanan nga specific mabasa nimo litra por litra. Pero adunay mga ang bunga o resulta niya na mga kaigsunan. Nay pangutana. Naminaw ra gid ni. Pastor nakoy pangutana, okay ra di ay sa usa ka pastor nga nagtudlo siya sa kamatuoran unya magsigi siya introduce sa iyang mga tablitas og haplas. Now kung natong tanawon, kung magnegosyo ka, may sala ang magnegosyo mga pinangga, pastor og madili, kung magnegosyo ka, wala na problema, oy. Okay man na nga naa kay kuge. So, matodre, usbo ng pangutana, pastor na ako'y pangutana, okay ra di ay sa usa ka pastor nga nagtudlo na siya sa kamaturan unya magsigi siya magsigi siya introduce sa iyang mga tablitas o haplas. Ang bahin siya sa business. Ang pagnegosyo, igsoon wala nay sayop. Magnegosyo ka, magkugi. Kanindot manana nga nakay mga kugi. Pero, ayaw lang diha igsoon, himua, ang pag-endorso during sa imong wali, during sa bulwaton sa Ginoo. Kung mag-imo ka ni ana, pwede ato sa gawas. No? Ato sa gawas. Dili ba kay mga kaigsunan kining sa dili pa tamo tapos ayaw mo kalimot nga sa dili pa sa atong closing prayer ay mo kalimot nga kung kamo adunay mga panuhot, mga gibati sa lawas, mga panakit sa kalawasan, natay haplas niya na. Niya po yung digin madalag haplas natay mga tablets. Karon, so naalan diha palit lang mo igsoon, ayaw mo og kining kalimot. Sige, ato tas tong closing song, closing prayer. So dili mayo igsoon nga iapil-apil nimo ang imuhang kanamang
yapil-yapili mo ang business diya sa bulaton sa Ginoo. Maybe dito sa lain nga bahin, so ayaw lang diya sa balay ang puanan, i-endorso ang imuhang mga produkto unsa may kuan nimo. Kundili hinoon adto na sa gawas, out of kuana, kada bang di na come out of topic sa bulaton sa Ginoo igsoon. Now isip usa ka pastor, usapod nga tong ampingan igsoon nga mahimo nga kining madayag unsa gi tinuod nato nga trabaho. Unsa gi tinuod natong trabaho nga iisingit man. So kita nga tinuod nga pastor, so ato ging i-promote si Jesus. Kung magnegosyo ka, walay problema na oy. Negosyo ka daig igsoon sa imuhang imuhang mga gitawag og mga free time, walay bulwaton, pero siguro siguro igsoon nga kanang imong negosyo dili hinungdan nga malayo kasi Ginoo. So katigo sab ka nga mo balansi, katigo sab ka nga mo himog mga lakang, mga pag-manage sa time nga dili makaguba sa buluhaton. Dili makaguba sa buluhaton. Kay makatabang man sab na igsoon. Ti man yes, ang negosyo makatabang. Dili na sala makatabang, pero sigurado usa lang nato kapag pahinomdom. Nga dili sa hinungdan nga babag sa buluhaton. So ikaw na bahala anang mo. Ang iyaha ang kuana na nga ang imuha nga siguroon nga dili makadisturbo. Muwali siya pastor, then iyang isunod ang pag-introduce ang haplas og tablitas. Dili maayo. I will not agree. Bisan ako igsoon sa simbahan nga asa man ko gipahimutang sa Ginoo, I will not allow anybody to introduce sa mga products. Okay? Dili pwede nga mahimong business area ang simbahan. Dili mahimo nga mahimong business area ang simbahan, ang church building. Dapat gitawag ra gid siya house of prayer, house of worship. Balay siya sa pagdaig, pagsimba, mga pag-ampo. Dili siya business area. Okay? So dili maayo nga diha sa simbahan na ay mga pastor nga mag-endorso og mga nagkadaiyang produkto. Pwede na niyang himuon apan didto na sa gawas. Usahay gani ang simbahan, himuon na lang lawiganan og kanding. Usahay ang simbahan, himuong halayan. Walay makita nato nga pag-amping sa balay sa Dios. Ampingan. Mo na mga kaigsunan nga daghang mga butang nga ngayan natong itama. So kita gipadala ta sa Dios aron magwali. Dili mag-endorso sa mga produkto, dili negosyo. Dili negosyo ang pagkapastor, dili negosyo ang pagwali, dili na to saktag negosyo. Pwede kang magnegosyo igsoon sa free time nimo sa panahon nga wala ka gitawag aron magwali. Imo bang i-grab ang opportunity para lang kay daghang tao, daghang naminaw? Ti man gitawag kita sa Dios aron magwali. Wala aron mag-endorso og mga produkto. Na kay free time, sige, pagkugi diha. Kamay naman ana, matod ba sa Biblia nga dili may mong magsalig. So na po kay kugi dihang ginagmay, pero imong klarohon nga dili makahatag og nabang disturbo. Murag ma-unfocus ang tao nga naminaw nga kani karon. Bukalit ra po ni insert ning baligyaan Mao na klaro igsoon. So dili maayo mga pinangga. Yan, di ta malimot nga ang atong trabaho mo na siya. Okay. Nakoy pangutana pastor kung sa simbahan magnegosyo okay ra ba na kay dire? Basaha ang Biblia igsoon. Okay, siguro kabalo man gyud mo ato gipanglabay gani ni Hesus. Unsay tambag sa Biblia?
Tanawan nyo dito igsoon nga gipanglabay ni Hesus ang mga nagbailuanay og salapi, ng mga namaligya dito sa templo, gipanglabay mga ito ni Hesus. So lakton pa kay istorya, ang akong atubag base sa Biblia, si Hesus nasuko. Dili maayo nga himuong business area ang simbahan. Ang simbahan, business area ang simbahan. Inside the church, dili maayo nga himuong business meeting, business sa panadiha, business transaction. Ang simbahan ra gyud is purely mga mensahe, mga wali, mga pag-awit, pag-ampo, mao ra gina siya. Mao ra gina igsoon. Mao ra gina klaro. Muna mga kaigsoon di gyud maayo. Kay ngano daghan kay nagmahitabo. Di ba? Salamat pastor sa tubag. Makabasa ko ana pastor pero nila okay raman. Tanawang resulta ay kung ingna makafocus pa kag paminaw sa wali. So naay business time. So ang imo is imo nang ikuanig soon. So naay panahon sa negosyo, naay panahon sa trabaho, naay panahon sa pagsimba. Pero unsa gitabo gigambol. Even panahon sa simba, wa na. Nabisi nag atiman dito. Ay kung ingna, pag naay mo palit unya naay gawali, ay kung ingna di ka mo baligya. May naagi ko no. Nya pamungutana ko asa naman ang focus ana karon. Wala na. Wa nay focus. Unya kamong mga ginikanan. Ay kung ingna inigawas ninyo wa mo'y utang. Wa mo'y utang kay inyong mga anak. So muna mga kaigsunan nga dili sayop nga magnegosyo. Ibutang sa proper panahon. Imog yung ikuan ba? Kana bang imog yun nga ikuan? Pero ayaw lang diha sa inside the church Okay, ayaw lang diha. Aduna kay time ana, aduna nay panahon, aduna nay sakto nga lugar ana. Kini misimba ta. So walay transaction dinhi gawas sa pagsimba, sa pagpaminaw sa wali. Focus. Mo kana igsuon. So ang simbahan po dili maayong baligyaan. Gawas dili maayo. Ang simbahan I mention ang simbahan. Kay ngano man makahihatag sa disturbo based on the Bible pod ngato nga gipamatudan ang tigumanan, no? So kamog na mo yung mga negosyo, other businesses diha, you can do that, but sa right place, sa right time, niya nasakto ang pag maniobra, ang pag-manage nga dili maghatag og disturb sa buluhaton sa Ginoo. So sa pangutana nga while nagwali, endorso pod ang produkto, dili na mao. Duha na mahimo tambakaang aning Kristohanon. Nag-endorso sa produkto, endorso pod si Ginoo. Yaw sa may tinod ani. So dili sayop nga may negosyo ka. Dili sayop nga nagkugi. Apan ayaw lag ay apil-apil diha sa bulaton si Ginoo. Kay niya beta aron magsimba. Ni amo ning simba mo aron kadungog sa mensahe sa Dios. Wala mo ni ari aron makadungog unsay mga latest nga mga produkto, unsay mga manindot niya. Muna kung naa man na, so adto na himoa sa gawas. Sa gawas. Adto na sa gawas igsoon sa sakto nga panahon. Okay, so hopefully nasabtan ninyo igsoon mga butang naay mga uban nga dili nimo mabasa specifically sa Bible sama sa gisulti gipabot ni Pastor Gideon. Sala ba ang pananggot? Wala kay mabasa sa Biblia nga sala. Ang pagbuhi og manok wala sab kay mabasa. Pag short pag short mabasa ba pod nga kanang mag short kag mubo ka wa po short tawing taas. Wala kay mabasa. Ang pag short igsoon dili na sala kanang pag short di na sala. Walay sala igsoon sa pag short
Pero posible siya maadto na sa publiko. Ha? Maadto na ka sa publiko. Nya na nay makakita sa imong paa. So posible na ay mga dagko nga tendency. Na ay mga dagko nga tendency lalo na sa mga babae, kay laki wala may problema. Wala ram na problema igsoon ni mga laki. Iba kabantay mo kana mga mugbo kay dili man ang short man gud wala man goy gitawag og kanabang size, accurate nga size. Para to be specific lang ba. Ako mag short man gani ko. Dili man sala mag short. Pero atong tan-aw na ay mga panahon nga lalo na ginis mga babae mag short ka nya adto na ka sa publiko nga dapit o niya posible na something putig paa o niya pakaninduta niya na mga tao nga mga kuan kay glaman ba hanip kayo mo na nga diha na makasugod igsuon no dili man sala nga mag short ka basta diha lang sa imong balay kanay imong banara o niya diha lang sa imong kwarto o maligo o unsa ba pero maadto na ka sa publiko igsuon so dili maayo dili maayong tan-awon kay ngano man daghang may tendency na term may tendency nga naay makasala ngano man makakita si mong paa niya paputi ang paa so ang una galain na okay galain na so mo na igsuon nga daghang mga butang nga dapat gyud uting kayon pag-ayo aron masabtan pag-ayo nya balansihon aron gyud makita ba nya imo sa gintunan pag-ayo walay problema na igsuon mag short ka mga laki wala ba yung sala na nga mag short kay dira kasi mohang panimalay magkuan ka diha pero sa mga babae igsuon diba maligo ka magunsam de ka diba mga laki moong sa pawan so dili nara kasi mong panimalay pero mato na ka sa mga publiko nga dapit igsuon mo na nay usa sa ato nga makita kay wala kay mabasa sa Biblia igsoon nga mali na kun imong tan-awon apan ato yon nga gina-discourage nga kung mahimo igsoon kung mahimo atong ampingan nga di ba kabantay mo ani ko sa reality kabantay mo nga lahi gyud ang impresyon sa tao nimo pag the way you dress lahi gyud nayuban nga bisag dili pastor kadudahan nga pastor pero itong kami digi ko malimot ani na maligya og balatong ning dito mi ato hilaitan igsoon ditong maniak na maligyag balatong pero galantaw mi mura magpastor nakabarong nakaslaks nakatsinilas mura magkagpastor di ba murag pastor ang attire nakabarong nakaslaks maligya ra day og kuan maligya ra day og kining balatong purma kayo so man gyud the way you dress that's who you are so isip usa ka Kristiyano isip usa ka pastor atong ampingan ang atong kaugalingon bisan sa atong pagpanulob kay maingon tang okay ra sige magbarog tas tubangan naka short di ba dili okay so aduna tay gitawag og pahaom pahaom nga mga buluhaton sumala sa dapit nga tong pag-adtuan dahil kasi mong balay kay lisod may pukay labi nagmanakakaglobe di ba haom sa ato nga trabaho haom kung asa ta haom muna igsoon nga ato yung nga tan-aw sabton pag-ayo ang gisulti sa Dios ato makita ang reality unsa gi mga realidad ani igsuon ba muna nga daghang kay nga ma-misinterpret ni dili sala wala tay mabasa nga sala kung naaman basig na amoy nabasan da igsuon ay amen kung nagkamali man ko kung naama mo nabasan so show me the verse the specific verse para magkuan so dinhi is tambaganay basig natay mga mali nga mabuhian so I am willing to accept the fact but with the complete evidence and truth nga naagyod mismo sa Bible. But itong gitanaw is gitawag og pag open mind, open-minded ta aron makita nato ang unsa ba gid ay nakadetalye
aron pag-amping nga dili mo hinungdan. Okay? Dili mo hinungdan sa pagpakasala. So muna igsoon para na pagpananggot. Simtanan walay mabasa sa Biblia nga sala ng mananggot. Pero ang causes ana igsoon, cause of being mananggiti, unsa may mga hinungdan ni ana, unsa may resulta ni ana. No? So muna diha igsoon pagbuhig manok. So depende kung imo ni baning ibaligya or imo ning itare. Dili sala magbuhig manok oy. Kanindot man na kami ganin amami manok. Pero dili ni para tare, para ni baligya o para ihaw. Mo na siya igsoon. Di ba? Nasabtan ninyo. Mo na usa sa dako nga tan-aw na to mga kaisang pagpananggot, wala kay mabasa nga sala na mananggot. Pero ang bunga niining tanan para asa man unsa man pagbuhi og manok, dili sala ang pagbuhig manok. Okay kayo na, pero ato gintanawon og para asa man kung para baligya, para ihaw lang, okay, dagpadaghan na. Pag short, dili sala mag short. Basta dili makaangin ngadto sa uban. Diara sa imong balay. Og uban pa nga kinahanglanon, diara sa imong kay balisod pud magtrabaho kay igsuot sa imong balay. Labi nagnaay mga salakon og uban pa, labi nagkarsones nga piting ipita. So, kuan gyud, lisod kay magsakasaka. Mabitaw igsuon ay panahon nga magkarsones ko na saka ko atog lubi nakisi. Saka og na mga labi nang mangulumpayay ka, depende nimo. Pero gluag ra kayo, okay ra na katong murag jogging pants, okay ra gyapon na kay para protection pod sa mga sulod kag mga nindot pod magkarsones mangumpay igsuon. Depende nimo. Kay ngano igsoon imo mo guning ipa kuan sa imong nga sitwasyon. Di ba? So anak kasi mong balay, magtrabaho ka, mas gaan man gyud ang pagtrabaho kung mag-short ka. Pero sa mga babae igsoon, mas nindot nga magsuot og katong mga tag-as niya, luag lang ba? Nung ayaw lang ginang katong fitting kayo igsoon, nga to ma-show up ang holiness inside and out. Okay? Magpakita gyud mga kaigsunan. So salamat kayo. Sig nag-live na ron si Pastor Gideon. Salamat. So usa kini igsuon nga atog yun nga tan-awon nga basahon gid nato ang Biblia aron mas masabtan pag yun. Doon na pa yung mga butang nga dapat ato niskubrion, magtinabangay kita aron mo lambo kita sa kaalam og kibalo. Igsuon ko gud sa may mga nadunggan nimo nga mga mensahe ayog i-personal o pagbati. Hinoon imo kini nga diskubrion sa Biblia kinarabay uban igsuon ko nga makadungog ani gwali personal on rin kanang pastora na ana no. So igsuon ko dili ni kabahin sa personalan kundi kabahin ni sa espirituhanon nga bahin. Naghisgot kita may tungod sa paglambong Kristohanon, adunay mga butang nga agree ka, adunay mga butang nga disagree ka. So it's your decision nga mohimo ni ana. No? Mohimo ana. Wag lang personalan. Kay mahitabo ang uban di na managad, mangluod na, mausab ng tinagdan, abi kay mauni. No? Igsoon sultihan ta mo, daghan ko nga mga wali na dungga na batian sa nagkadaiya nga mga kuan wala ko na even nakadungog ko ni ana pero wala ginako bisan gamay nga mausab ang akong tinagdan sa akong isig ka pastor. No, di ko na pwedeng iapil-apil igsuon ko kay ngano lahi ang iyahang pakigsabot sa Ginoo, lahi pod ang akong pakigsabot niya personal. Mao ka na igsuon. Di ba? Kay usahay man god panalitan ro nakadungog kag wali niya ng pastora which is against sa imuhang gibate. Unsa akong bation? Salamat sa Ginoo kay naapod sa mga pinab. Even against akong dughan, against imong dughan, di na ko pwedeng personalon siya nga malain ako niya, maiubos na ko mamansin, di na ko managad, mga usab. No! Asa na magatong pagkatawha, asa na magatong pagkakristohanon? Kung mga usab. Kung iyan ang giluwatan, pasag na siya, iya man ang commitment sa Ginoo, iya man na, adto siya mga tubang sa Ginoo, kay kita, murama po kita mo judge, pagkadungog sa wali na igsod, apitigin na hanit na mo, pagkadungog sa wali na pastura, maayo patusood, patokay na tugay, ni di maayo na. Kung anak kuto na.
No? Gawas og klaro kayo. Klaro kay ba kanang ga-claim nga siya sisos, ga-claim nga og dili magpamembro niya, dili masakop niya. Amo na klaro kayo. Pero ganani ba nga slight lang nga mga ina issue pagkuan about aning baptism. Ano example la, kini lang mga tapi biblical man ni tanan pero naalay dili kayo ba sigo. About baptism, about speak in tongues, about baptism of the Holy Spirit and baptism water baptism, about sa management ug uban pa na alay dili magkatunong ginagmay lago kayo slight lang. Di na ko ana kay dili pareha og teaching. Nya wala gini mo mapamato dino igsoon mo ni. Bisag unsa pa na diha dili gyud ko malimot. Nga tao siya gakinahanglan siya sa pagtagad, pagmahal, pagrespeto. Mao gyud igsoon. Even unsa man iyang pamagi sa pagtudlo, iya man pud na. Di ba? Ako man pud ni. Pero ay kung na nga mao na lang na hinungdan ang inyong relasyon maguba? No. Don't do that, Igson. Ayaw ka na gimuha. Unsa man ang iyang pagdumalas siyang katawhan, iya pud na ato nang iginerespeto. Nay panahon nga magkatunong mo, napoy panahon nga dili. So kanang dili mo magkatunong, ayaw niyo naghisguti. Hisgutin niyo magkatunong mo aron dili magubang relasyon. Kay usahay, mga usab na. Mga usab na nga anuman. Tungod atong teaching nga kuan katuray na kaingon. Igsoon, di ta malimot. Nga diin ang pagmahal, ang pagpangga, ang pagrespeto, pero kato nagyong klaro nagyong kaing mga kulto. Nya wala pa ba mo siya matambag Ayaw ditsog kalain, wa pagani kakasulay og tambag niya og mutuo bag dili. Og katong dili gin mo patuo, kato. Nya kato mo makita nga kinabuhi wagi klaro. Kaya doon naman nga kasipyatan nga in that moment lang. In that moment lang. So nagkulang siya dandapitan niya, wa pagani kakasulay korek niya, imutan dili gid ito kinayang batasan niya kay murag resipyat lang gid siya atong bahina. Pero kada adlaw na ginahimo, kada adlaw na mo'y gibuhat, ako yaw na kay na. Murag mao na gid na siya. Okay? Ya pag lain, mo adto na ra bata ko kay gigutom na sa murusan. Noibi naman gutom man. Salamat Pastor Kim sa mga tubag ingon aning teaching maoy pinakanindot, okay? Dia pagyod. Mao ni nga teaching nga wala mag-uyon-uyon, Muna makigson di ta mo uyon. Kasi mo comfort tas tao pinagi sa pag-uyon-uyon. Last pangutana Pastor. Dara. Speak in malangan na po tayo ron, igsoon. Last pangutana, Pastor, sama sa anang speak tang. Sige lang. Like sa, speak in tang. Pastor, like, saan niya? Like sago niya? Rababasandi. Okay ra ba na, Pastor? Dili manggod masabtan, okay ra ba? Sani? Rababa sande. Bahin na. Dili masabtan. Di ko mutubag ana kay na may Biblia manubag ana igsoon. Basta ang unang Korinto igsoon. Pwede ka magsugod diya sa kuan. Sa man to na unang Korinto. Nalimot manong ko murag 14 at 13 man siguro to na. So, ang pangutana ato tanawon sa question sa speak in tang okay ra ba na, Pastor? Okay. Now, unsay gisulti sa Biblia igsoon ang kanang imuhang pangutang rababasande wa man ta kasabot ana igsoon. Mao ni based on the Bible, ang pagsultig lahi nga pulong mga kaigsunan, I will not against kay base sa Biblia mabasag yun na nga doon ay magsulti og lahi nga mga pinulungan. Yakimong tan-aon dito sab sa Upper Rome na asay pagsulti dito which is gitawag siya earthly language. Okay, ngano na kayo nga Pastor earthly language kabantay mo? Di ba nasabtan sa mga naminaw? Naminaw.
pagdating na to sa Corinthians igsoon, dili na masabtan sa yano nga pagsabot. We need the interpreter o we need the gitawag igsoon o makahubad. Okay? So wala mag-state ang Bible, mo na akong specific pagsulti ha. Wala mag-ingon ang Bible nga ayaw pagsultig lahi nga mga pinulungan. Wala mag-ingon. Ang giingon lang nga diin kung walay makahubad, walay makahatag og kining sa pilaing term ani, maka-interpret, makapasabot, unsalan kini pahunga. Okay? Pero og naay makahubad, go on. Okay? Nasabtan ba igsoon? Wala mag-state ang Bible nga ayaw. Kay usa siya sa result sa kining sa Espiritu Santo. Kanang usa siya igsoon sa resulta nga mapuno kay sa Espiritu Santo. Usa ha, one of. Atong klaro na ang sentence, one of. Is not the only one, but one of. Usa siya. Like sa pulo, one of the. Okay. So usa siya, yang usa pag yun, once you are baptized by the Holy Spirit, full of the Holy Spirit, ang Espiritu magapaligon. Okay? Magapaligon. So, gingon ha? Kung ikaw, baptized by the Holy Spirit, usa ka na siya, nga magsultig lahi nga mga pulong, mga pinulungan, ha? Pero dili ko makahatag ninyo unsa gyud nga pinulungan kay wala may gi-state ang Bible. Wala gi-state ang Bible. Ana, unsa gyud nga lengguwahe? Unsa gyud? Dili ko mahatag nimo sa dili pa pod wala maghatag ang Bible kay mahulog ko ana igsoon na buot-buot. No? Nga ayaw pagsulti. Nya kung naamay makahubad, and then sige, go on. Wala problema basta kay nay makahubad makahatag yun og saktong kahulugan igsoon unsa kana. Okay. So, kung imong tan-awon diha is magbanos-banos. Wala mag-ingon nga ayaw pagsulti. So I'm not dili ko mo ditso og claim igsoon ditso ko og kanabit ang muhatag ko sa conclusion. No, I will not conclude sa mga butang nga wala gyud gi-conclude. Base sa Biblia, manatog yung klarohon igsoon nga I'm not, mayon ka pastor, against baka sa speak in tongue. Di ko moingon nga against ko. Kay ngano nabasa nako sa Biblia ay usa siya sa resulta nga naa nimo ang one of atog yung klarohon sentence ha, one of the result of having a Holy Spirit, baptized of the Holy Spirit, pagsultig lahi nga mga pulong. Okay. So, and one of the result of baptized of the Holy Spirit is mahimo kang ligon, matatag. Ang puno sa Espiritu Santo magpatatag. Magpaligon. Nasabtan ba? Mo tong ingon niya sa Acts igsoon ko, when the Holy Spirit comes upon you, you will receive power. No? Mo nay usa akong ipakita usa sa mga resulta kasi maka-post igsoon basta klaro gyud. Amen ang kamo gi be igsoon pakibutang de sa verse be. Katong dito naka-state atong tan-awon word for word study. Kay usahay igsoon ko kinigong pagtuon nga murag gi kuan ra, galutaw-lutaw ra, kanabitang murag emosyon sometimes, dili pwede. Basahon ang Biblia unsay gi-state, unsay klaro nga instruction, unsay klaro nga gidetalye sa Bible. So mo na igsoon, so I will not do comment sa Rabababa Sunday. Wala ko na igsoon kay mo na ako ang ikasulti is dili ko muhatag og kanabitang murag mo judge ko sa uban nga mga term kay naamang ko'y mga butang igsoon ko mo ni siya nga base og kini buhat sa Espiritu Santo dili lang nato dili lang nato masabtan. So I will not make conclusion igsoon ko about the works of the Holy Spirit. No, I'm not against, but I will not judge. I will not make
ini comments or bad comments or unsa ba na diha kay timan dili ba tanang nahitabo sa atong kinabuhi has been detailed by the Bible. Okay? So lalo na pag nag-isgot about the Holy Spirit, that's a very sensitive topics and very sensitive and very serious issues igsoon ko to be tackled about the Holy Spirit. But I'm telling you this, what the Bible says is maor gina akong igina paabot ya kaninyo mga kaigsunan. Okay? So, mo na nga og unsay naka-state sa Bible, dili ko mugubiyan without the details about sa speak in tongues or unsa pa man na diha mga issues. But mga kaigsunan ko, adunay mga trabaho ang Espiritu Santo that you cannot explain sometimes. Ha? There are many times nga dili ta makasabot, but hold on, ayaw lang sa og himo og mga comment igsoon kay base iba og unsa na. Okay? Dahil minsay kung mag-istorya na nga dili masabtan, pahilomon kay nag-istorya lang sa hangin. Okay? So manay sa igsoon kung nag-istorya nga wala masabti, so based on the Bible, pahilomon. Di ba? Tama ba? Kung nag-istorya nga wala masabti based on the Bible, pahilomon. Pero igsoon, unsaon di mapud pwede nimong pahilomon kung naay maka-interpret. Di ba? So ang term nga gigamit kung walay makahubad, pahiloma. How about og naa? Kay di ba niingon nga pag-ampo usab kamo nga adunay maka-interpret, adunay makahubad, adunay makapasabot. So kung naay makapasabot, walay pwede nga moingon, stop. Why? Naa may makahubad. Pero wala, pwede ka. Pwede nga mo sakto gyud ka. Okay? Pag walay makahubad, you can do that. Pag naa, walay pwedeng mo pugong. Naaman. Naaman gistorya sa Biblia. Okay? So nasabtan ba igsoon? Okay na pailain. So kanang Rabababa Sunday igsoon, I will not do comment kay di ko kahatag og final. Why? I will not say nga bad or good, but I will not make any comment kay di ko ka sure sa tanan nga naay gipanghimo og uban pa o niya basi ba og ayokong magmali. Ha? Sa wala koy kay imo nang basihan igsuon ko asa man ko manguha og basis nga wrong or right. Okay? Asa man ko magkuha og basis nga wrong or right. Wala man koy gitawag diri og batakang balaod constitution and bylaws. Bahin ana nga maong word. Word o one word ra man gidagoy na. Okay? Nasabtan na jud pastor. Okay? So nakoy istorya no igsoon ba? Okay. To be safe lang sa ato nga kaugalingon mga kaigsunan kay. Aduna tay mga issues sa Bible or adunay mga gitawag og maglisod ta pagsabot. Paminawag gid pag-ayigson ha. Hapit ta bitag ko man. Paminawa ni igsoon. Aduna tay mga issues or wala pa ta masabti na ay lain dito nga teaching, lahi po diri nga teaching, bahin aning dapita, lalo na bahin anang speak in tongues, bahin anang tumba-tumba, bahin anang pagpuasa or uban pa. Adunay mga butang dili pagyud kaya nato nga masabtan, murabag napatay doubts or napatay ingon ani igsoon. Ako na isulti nimo ha. Nay mga uban lahi lagi ang teaching, lahi po di ang teaching lagi. Igsoon, yun ana igsoon ba kabantay mo? Ako maingon nimo igsoon, nabasahan mo sa Biblia pero maybe lahi lang ang paghatag og explanation sa nagkadayang mga pastors. Okay? Lahi-lahi lang. Niya sometimes bahin ana nga mga isyuhas, daghan na nga mga tao nga dili na magkasuod, dili na tungod lang ana igsuon. No, it's not the issue. Nga maguba ng maayong relasyon bahin anang particular og tumba, dili particular og tumba, unsa man gyud ni nga napagilay pagsultig lahi nga pulong unsa man gyud ni. Ako moingon nimo igsuon. Nay mga butang yon ana. Ayaw ka sangit ana. Okay? Ayaw ka sangit ana. Ako moingon. Nagani kay mga butang nga wala pag gid mo masabti, di pag gyud pa sa atong huna-huna. Ayaw lang una paghimo og mga komento nga medyo masakit or duhal-duhal o hura-hura o uban pa. Ayaw lang una. For the safe, silent. Labi nagwa gyo kay mabasa sa Biblia.
Mayong ka, ang uban nagahimo lagi yan. Example ha, klarohon taning istoryahan ni. Ang uban nagatumba lagi sila. Mura na sila og mga unsa pa na mga istorya. Nani mga bati kay word. No, don't do that. Respect. Ha? Kanang uban wala sila tumba. Away ayo na si mana. Don't do that. Respect. Na sila moral na sila mga baki unsa lang ng mga istorya. Don't do that. Respect igsoon. Dili wala mapuno sa espiritu ng simbahan na kay walay tumba, walay hilak. Nya nakiripod kini mo'y puno kay grabing hilak kay grabing tinumbahay. Puno. Igsoon ko nimong tan-aw ng tanan mura kag balibog. Asa man ang Dios ani day tumba ni wala nay kalma lang nay das nay luksog uban pa. Igsoon to be safe na lang gyud natong tanan. Aron di ta makasala kay wa ta masayod sa tinud-anay nga istorya sa ilahang kinabuhi. Wa ta masayod sa tinud-anay nga istorya silang kinabuhi. Wa po sila masayod sa atong istorya sa atong kinabuhi. Kay lahi-lahi tag nga pamaagi igsoon ko. That is why ang pinaka safety para dili ta mahimo nga nanay taong mahiubos nato, nanay taong masuko nato, roban pa para lang yun pag secure. Be silent, hilom na lang ta. Padayon tag unsay gisugo sa Dios nato, di ta manghilabot sila nga pamaagi igsoon ko. Okay? Di na lang kita manghilabot. Imo nakita nga tumba ay nalaghimog comment. Kay murag mga baki. Murag makon kana wala na espiritu kay walay tumba, wala espiritu kay mo ni. Igsuon ko may tabo ni mag-away ng duha. Magpalabuanay kinsay na Dios, magpalabuanay kinsay na espiritu. Ang tunood nga na espiritu makapailob, dili komentarista. Ayaw igsuon ko irespeto na to sa ilang mga pamaagi. Ugnita ang mga pulo nga makapauswag si mong kinabi. Og nagduda ka na kay duda nilang gihimo, na kay duda nilang gihimo. O ayaw sag yapay. Pangayos gid Lord, nakakita man ko atong ila. Na kay makitaan ayaw og litang nakaabot ka sa simbahan nga kanang wala sila anang mga pagihan na ikaw kanunay. O di pagbaro da pag-ampag mapaning kamot tig imuha. Di kay kana simbahan di gina yawa ginagakontrol na. Kung ingna nga tanan mga tao da sa imo una sa tong una giwan. Daghan man pong tarong. Di ba? Naabi tay panahon nga kita sa tua. Sa tong lantaw okay kayo pero naman po yabag. Nya dito niglantaw na to piting naman po'y tarong. Dili sa tanan nga giingnan na to nga dili na mao. Puro sila na yabag. Kita po dili po sa tanan bisan sa atong kongregasyon bisan sa atong kaugalingon. Makaingon tang insakto, maingon tang mao pero kung inang wag yabag. Dito po makaingon tang nga yabag man ang kuana ha. Kung inang wa po gitarong. Nan kung ato nang himuon igsoon ko, makaguba tag maayong relasyon. That's why mo ni akong tambag. Nakay kaugalingon nga pagdiskubre sa Biblia, kundi pag gini mo masabtan, di pag gini mo maabot, ayaw lang sa paghimog mga komento nga posibleng ikasubo sa laing tao. Kay dili ra ba tanang nangulo igsoon patay sa kaugalingon na parabay ingno nimo nga kanang simbahan na kanang leader dia gigamhan siyawa. Masuko. May makita kay ingno sa istorya nato mura magwala sa tumbuot. Kina may ubang masuko, di makakita na gubot. Ay na lang. Mao ba? Salamat sa Dios. Anara ba? Hilom lang. Sa iyang mga pamaagi diha. Nasabtan ba nato igsoon para dili magkagubot, para dili ba magkuhay nga may tabo igsoon ko mapersonalan naman noon nga way respeto ng pastora na. No? Way respeto ng panhana kay giingnan man noon mi nga murag mga bakig, yun mga piyang-piyang usa ba na dia, usa man mga istorya dia. Nya kana pa yun, kana sila dia kay wala aning mga istorya, wala aning mga kuana, mao ni. Igsuon ko matag usa ka side nagtinguha gina nga sakto, nagtuo gina nga sakto. Igsuon mao ni dili pa man nato karon dili pa man nato ma-discover. Adunay mga butang nga dili pa gyud nato ma-discover unsa gyud ang tama. Nay mga butang. Adunay butang nga tama na, so let's continue. Pero adunay mga butang igsuon ko bahin na ng tumba, bahin ng speak in tongues. Uguban pa na pagiwa masabti. Mga pinulungan nga wala masabti. Unya ayaw i-0-0 so kadili tanang butang pwede nimong i-0-0 sa Bible. No? Nya lalo na pag walay specific nga term nga gi-state sa Bible which is atong mahatagan og klaro. So, pranen ko ako na gini klaro. Nakdi klaro na gini, zero na gini igsoon nga detalye. Naibutang sa Bible nga dili pwedeng man 0-0. Okay?
need pa og panahon, need pa og pagtuon, need pagpalandong, need pag prayers aron mahimo. Pero kini igsoon, klaro na ni. Ako na ning i-zero, i-final na ni. Way laing pwedeng makaluwas sa tao si Jesus Christ. That's zero. Di na pwedeng di na pwedeng arguhan. Do you agree with that? Wa nay laing pwedeng muluwas sa tao. Wa nay laing nga nagpalansang sa cross. Only and the only one and only and wa nay lain Jesus Christ ragyon. Zero na. Di na pwedeng gubon, di na pwedeng awayan pa. Way laing makaluwas sa tao si Ginoong Hesukristo nga nagpalansang didto sa cross. Okay? Siyara. Way lain nga muluwas nimo si Ginoong Hesukristo. Klaro na og di na pwedeng usbon. Zero na. Pero adunay mga buta nga medyo alanganin pa ka sa pagsabot unsa man gid ni yun aning mga butanga. Amo na igsoon. Ayaw sa libugang imong ulo. Kay ngano mabugatan jud ka anak. Ayaw sa igsoon. Okay? So salamat mga kaigsunan. Base sa sunod. O gusto mo og complete ani igsoon, may na magbasa ta og Bible, malangan naman ta. Kining gusto mo na mga gusto niyo nga ablihon nga topic pwede nang ibutang dia pastor unsa may atong kuan ani. Sige. So salamat kay mga kaigsunan ining oras ug takna sa kabuntagon. Salamat sa Dios iyang paghatag. Butang may katapusan. Paghatag og giya kanatong tanan mga kaigsunan. Ang Dios maghatag og kaligon o kadasig kaning hopefully nasabtan ninyo mga kaigsunan. Be respect to other organization, other doctrines and belief. Respect with the other churches. Nga diin mao na ang ilang pamaagi diha sa sulod igsoon. Pero sa teaching I will not respect. Take note of this. I will not respect even naghimo kag sala pero irespeto gyapon ti ka. Gitawag nag false humility. Bisag mali ka irespeto ti ka no. Pero sa pamaagi na igsoon ko kay nganong ako giniligon ko walay nakasaad sa Bible sa pamaagi diha sa simbahan. Asay unahon mauni mo na mga pamaagi. So diha sa klaro nga statement sa Bible ato ging i-detalye pero I will not respect di ko mingon nga mo respeto di po ka makaingon nga wala respeto ang usa ka tawo nga mag-ingon ang palahubog dili maayo ang kini mao na igsoon. Salamat mga kaigsunan. So kay medyo yun na. Magampo ta, kuyog tas magampo mga kaigsunan. Nabasi ka dunay sakit, problema, kapaitan, unsa man mga kulang pagsabot. O sa kingon sa Biblia kung nagkulang ka sa pag kanibitang kaalam o sa in James sigson ko, papangayo alama. Ngayo lang ta sa Ginoo igsoon. Okay, salamat ato tas mga pagampo mga kaigsunan. Kuyog ta. Ini nga oras ug takna sa kabuntagon. Amahan na mga langit nun, salamat Lord sa imong mga mensahe nga gipadangat ini nga kabuntagon. Salamat Lord sa mga sibianan nga naga-receive karon Lord, diya sa Tanhay, sa Malabuyok, diya sa Badyan. Lord, salamat silang kinabuhi ni Pastor Sapre, ni Brother Ray, ni Pastor Gideon. Salamat Lord, bless nimo sila, tudloan mo pa sila, giyahan mo pa kaming tanan Lord sa pagkinabuhi nga sama kanimo. Adlaw-adlaw Lord, batudlo na mo ang tama. Father God, guide us, lead us sa mga tama nga mga pagtulunan. Kung kami may kasipyatan Lord, we are willing to be corrected Father God. Kay kami magkulang usahay, kami usay Lord masipyat, apan abli ang among kasing-kasing nga tudloan giyahan nimo. Lord, salamat sa mga naglantaw, salamat sa mga naminaw, salamat nga naa sila panimalay nga naghatag Ginoo og panahon aron makadungog sa mga mensahe nga makalangit. Lord, dili man tanan pa ma-absorb ining tayma, but later on Lord, time by time masabtan kini. Ang resulta ug ang bunga Lord mo'y magpasabot kanamo. Salamat Lord, ining kabuntagon may sakit man nga gihambin ang mga kaigsoon, may balatian, may problema ka, wala doon. Ikaw ang Dios sa langit nga mo gisaligan o gilauman. Thank you Father God. Salamat Ginoo sa kinabi Pastor Gideon, ni Brother Ray, Fat og ni Pastor Safri Lord, tanan nga mga pastor sa mga kaigsoon, even sa tanan nga mga viewers and listeners sa Shine FM 95.9, tanan
Ginoo nga naayni nga kabuntagon nagpabilin nga naglantawg na minaw ang imong mensahe, imong pulong, mo'y among tamdan, Father God. Pasabta kami sa mga butang nga wala pa namo masabti. Ang amo lang Lord, among ginarespeto, ang matag pamaagi sa uban nga mga kaigsunan namo. Thank you, Father God. Kining tanan akong giampo, pinagi si mga anak. Sa pon Nga mga Kristo luluwas kitang tanan igsoon magaingon. Amen og amen. So salamat kay sa to nga buhi nga Dios nga siyan hatag o kalig-on kadasi kanatong tanan mga kaigsunan ko. Salamat mga kaigsoon ko dinhi ako kutob sa ngalan sa tong sa tong labing halangdong Dios ngadto sa langit og sa mga sibyaanan nga nagatingog. Ang Dios magapanalangin maghatag kanyong kalig-on sa ngalan sa Dios nga mo'y naghatag kanato og kinabuhi adlaw ug gabi. O kini usab si Pastor Kim Ryan Absin makasal may English katapusan nga sa tanang plano sa tanang gusto natong pag himuon dinhi sa kalibutan. Pwede ka natong sipiaton apan ay sipiata ang pagtuo pagdawat ni si Kristo isip personal nga malusan. Salamat. May buntag pag-usab. God bless mga pinangga and bye-bye. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 95.9 sa dial sa inyong mga radyo. Shine FM 95.9.